Ako sa imong microphone. Kay mintras wala pay ulan, makaplastar ang tanan atong masugdan. Kay para makapadayon ta sa unahan. So ali dili Brad Roland, ang microphone pasa na ko sa imo. Asa lang, Rose? Bro, asa lang, Rose? Bro, Wendell, asa yung rolls? Sulat naman tumpok ako. Sige lang daw. Bro, Jolito. Bro. Bigay ko isa ka representative ninyo, Big. Ito lang may mag-moderator. Kira. Hello. Bro Wendell, tulo ka moderator akong i-request. Na ako'y gi-request gikan sa Seventh-day Adventist. Tapos kinsay dili Katoliko or dili Seventh-day Adventist diha nga mo volunteer nga mahimo namong ikatulong nga moderator para fair play ang ato ang tawagan ni born again. Any basyon sa nga sekta basta as long as dili Katoliko og dili member sa Seventh-day Adventist, no? Volunteer lang, kuan lang siya, bali maiwasan lang nato ang kuan para klaro gyud. Ay mo kahadlok, dili lagi ta tukon ani nila, mga buutan man ni sila. Wala, Katoliko ra gyud Seventh-day Adventist dire. Walay born again diha. Walay Pentecostal, walay or basking mga igsoon na to sa Islam, signaa. Di, tulong eh. Oh. Bro, Lito. Ikaw may taga diri. Kisa may matudlo nimo diha nga dili Katoliko, dili kisa man. Ay, say security. Kisa man. Asa man? Asa man?
On duty man. Sa may iglesia. Ay, dire. Demi Santiago, Demi katong INC be pasaka diri. Ano ro? Saman. Dili Katoliko. Dili Seventh Adventist. Asa man? Kani? Okay. Bro, asa yung representative sa Seventh Adventist isa? Kinsa man ninyo balingkoron isa dire? Ay! Asa kuan din eh. Ay bro, Jolito Daig. Ana pa gandam. Bro Rolando Alferez. Bro Rolando. Ikaw diri sa kuan be? Bro, asa ka nga sekta bro? Born again? Born again. Okay. Lingkod sa. Kani akong sangay. Nakita na gid mi na akong amigo ba? Si Brother Rolando Alperez. Gwapong taom din is personal parehami. Bro, Jerry Laig ng hapon. Mic test. Tagay ko mga request ko kuan mga brad, ballpen og papel. Kung ang delivery mo out of topic, pwede mo pagkaan. Kung ang delivery is out of topic, Pwede nang badlong. objection. As long as wala objection. Objection lang because out of topic. Out of topic. Para sa mga ligo. Ana gyud. As long as walay objection, neutral ta talaga. Napay ballpen ang papel. James, saya mau ambil. Bro, jadi to, pakai isang ballpen. Papel. Okay na. Okay. So maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ayo. Mga hapon. Ana ba tingog mo ba? Kaingon ra ba kung lulan no basta nay tao mangayog katahuran nga di mo manubag? Unsa ganito? Dili tao. Okay, so maayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Welcome sa atong religious public debate, no? In between the Catholic faith defenders from the Roman Catholic Church and from the 3A Media, Seventh-day Adventist Church. So ang tema nga ilang pagdebatihan karon pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi og sukaran sa kamatuoran og dili ang Biblia sumala sa Biblia og referensya. Ang ikaduha,
Pamatud-an ang katumanan sa Daniel 7:25. Mao ang Iglesia Apostolika Romana sumala sa kinaiya nga gihisgutan sa Daniel 7:25 og sa kinaiya sa simbahan sumala sa Biblia og referensya. So duha ka tema ang ato ang madunggan karong hapuna. So ang first stand ani naa sila 15 minutes constructive presentation, no? Then 10 minutes ang ilang cross examination. Then second stand 10 minutes ang construction presentation, then another 10 minutes na cross examination. Then 5 minutes conclusion both side. So sa conclusion na to, syempre una ang negative, then ang affirmative. So mao ni ang rules and regulation nga ilang gipirmahan. Rule number 1, sound system, CFD CDO. Rule number 2, walay atake personal, syempre religious debate man eh. So kuan lang ta, doktrinal lang ang ato ang pagaistoryahan karon, dili na ng mga personal attack dia. Rule number 3, dili mukawas sa tema. Okay? So, focus lang ta sa tema. Dili na ta moabot og basang asa pa. Kung unsay tema, kato lang ang atong ipamahayag, kato lang pod ang ato ang ipangutana. By the way, dili mi mubadlong as long as walay objection nga madungog namo. Kunwari, if out of topic ang both side, no? Kinahanglan naay mo objection both table. Ana atong buhaton, dili mi mo kuan dire. Kay bot pa sa bot ana, as long as walay mo objection, okay lang, walay problema. Dili mo sapaw. Okay, so klaro ha? Dili mo sapaw. Rule number 5, mutahod sa mga moderator. Nganong tulo man may kabuok moderator dire. Kay para maiwasan nato ang kanang magkagubot bitaw sa cross-examination. Example, if ever na kinahanglan tubagon kategorikal, yamingon ang pikas, dili mo tubag kategorikal, among butuhan among tulo. So kung isa majority win sa mua dire, no, 2 out of 1 kay tulo man mi dire. Okay? Tapos kung mo objection ang pikas, then kinahanglan ba tubagon, amo gyapong butuhan mo ng tulo mi kabuok kuandre. Ako di ay si Brother Roland Pards sa Catholic side, kini si Brother Rolando Alferez sa Seventh-day Adventist. Yan naatay neutral. Sige pangalan mo, bro. Actually, usa ko ka evangelist at the same time usa ko ka debater kana laing reliyon. Kagawan sa liw ko nakailan ako na kay kami ang mga unang debatador dis Cagayan de Oro. O si Joseph Palad nagabot dire. May burkos timbangan sa kamaturan ni atong unang panahon, patay na mas Commander Laheg ma-organize. Salamat nining kahaponon. Okay, daghang salamat, bro. Ang ikaunom, ang tubag sa sulod sa 30 segundos, lakip ang pangutana. Okay, so kinahanglan mag-create sila og pangutana. So within mo construct sila cross-examination, makahatag sila pangutana. 30 seconds ang duration. Tapos, categorical question, then muhatag sila 30 seconds na explanation. Ang pangutana nga mutubag, oo or dili, kinahanglan tubagon. So, categorical answer, a question should be answered first categorically. No side comment. Okay? Diretso na lang ta. Di na ta magpaligoy-ligoy pa pag human mutubag og categorical. Pag categorical, then follow up 30 seconds. Walay yaga-yaga, lakip ang audience. So, ang rule sa audience na to, iwasan na to ang magyaga-yaga, informative debate man eh. So, maminaw, tagtarong. Iwasan na to ang magsinggit-singgit o guban pa. So, signed by Brother Windel Talibong, Catholic Faith Defender, and Brother Jolito Daig and Company. Common Sense TV, Admin and Company. So, okay ba diha, Bro Windel? Ang ato ang rules and regulation? Brother Julito Daig? Okay? So, nagkasinabot na sila kay ila naman yung pirmahan.
So, proceed na ta karon sa tuang okay. So before ta mag-start, maghatag una magsugod ta sa pag-ampo. Una muhalad og pag-ampo ang atong igsoon sa Seventh-day Adventist. Pag humana na muhatag pud og pag-ampo ang atong mga Catholic Faith Defender. Ang tanan akong hangyoon sa pagtindog aron sa pagduyog sa pag-ampo. Bro Jolito. Mag-ambot ta sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Gidon Diyos sa langit, bayang hapon kanimo amahan. Ani ang bagang duot sa katawhan, naga-respeto kanimo, nagayukbo, nagatahod, si mugamahan ang ngalan, tugod kay ikaw man ang ayan, udawat sa dungog himaya. Ini mga tagnaa, among gimbita limong presensya, ang gahom sa bulan nga Espiritu, mugahom sa matagusa, sa tinaw, sa pinakasayon, among masabtan, ang kamaturan ng imong pulong. Salamat Ginoong Dios sa pagtubag sa among hangyo. Uban sa kapasayloan susula, pinaagi sa ngalan ni Jesus among tuhuan. Amen. In the name of Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Et Crucem Domini, fugiti partis adversi, croc sacrasit mihi lox, non dracosit mihi dox, vade retro satana, non quam suadi mihi vana, sunt malaquelemas, fc binina vivas. Salve Regina Mater Misericordi Vita Dulcido et Spes Nostra Salvi, ad declamamos exolis Filii Evi, ad te sospiramos gementes et plentes, en hac lacrimarum bari. Ea ergo advocata nostra, elos tuos misericordis oculos ad nos converti. Et iesum benedictum proctum ventris tui, nobis post hoc exelium ostindi, O Clement, O Dulcis, O Pia, Virgo Maria. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Okay? So dagan dagan kayong salamat Brother Wendell Talibong o Brad Jorito Laig. So karon ma-witness na nato ang ato ang gihulat nga religious public debate between the Catholic Faith Defender and the 3A Media. So una ang tanan i-acknowledge nako ang presensya diri ang naa karon diri sa CFD side, Brother Wendell Talibong, Brother Eric, Brother Jando, Sir Tata, Sir James, Eugene Gapo, G. Arlim, o si Brother Rusby, o diri sa ato ang 3A Media side. Siyempre, ang pinaka-tinahod nga amigo na to, no? Ang chairman sa debating team sa 3A Media, Brother Jerry Laig, strongman alado. Nagkita na kita bro, no? O sige, pangalan mo, sir? Okay. Pastor? Evangelist, Brother Gundino. O ang atong igsuon sa si Brother Common Sense TV, Julito Daig. Okay? So, dili na nato padugay-dugayon. Laro lang sa kinsa ang mubarog sa side nila sa una Oh. o ikaduhang stand. Okay. Dayon sa sunod na gikas si Bro Jando din sino ang Okay. So kaning sa first Bro Wendell, ikaw ang sa kuan, ikaw ang sa first. Then ang second tema ang moabot tubang si Brother Jando. Okay. Sa inyo ha bro, kinsa mo atubang sa first nga tema? Ikaw si Bro Julito. Ang sa second nga tema kaning inyo ha. Kaning sa Daniel 2:27. So siya ang Pamahayag. Amo ko sa examen. Lagi sa second stand bro, ang constructive speech siya. ayon sa second topic si Bro Juan Daig o si Bro Juan Gundino. Good no. Okay. So bro, ang imo ha bro sa first topic constructive speech o cross examination. Hantod mo human ang first.
Ang sa second, si... Unsa man? Unsa man? Di ba tagtulo makabarog? Duha lang. Duha lang. First, second, o kanang conclusion. Both side na siya. Both side na siya. Siya lang tanan sa first. Dili, duha mi. Unsa man ka? Asa man ka musulod sa cross? Second stand ka. Okay. So, first stand up to cross-examination siya. Second stand to rebuttal. Rebuttal to constructive, cross-examination. Okay. So, klaro na, no? So, ang mubarog sa CFD, si Brother Windel Talibong, magkig-atbang siya sa first stand, si Brother Julito Daeg, then sa second stand, si Brother Windel Langyapon, o ang muatubang kaniya sa second stand, si Brother Strongman Alado. No? Ang ikaduhang nga tema, ang affirmative, kinsa gani bro? Sa ikaduhang tema? Ang affirmative. Ikaw bro? Si bro like ikaw? Imuhatanan? O naay ang rebuttal si... Okay. Ay kisay rebuttal? Ikaw, Japon. Okay, so sa ikaduhang tema, kaning pamatud-an nga ang katumanan sa Daniel 2:27, ang muhatag og pagpabarog ani si Brother Julito Daeg, then siya pod ang sa cross-examination, then sa rebuttal, ang atong igsuon nga si Brother Gundino og sa cross-examination. So, and company man eh. So, okay na siya. So, Bro Windel, Bro Julito, ready na mo? Ready na, bro? Ako sa iset ang Okay. timer, ha? Kadali. Time na to. Bro Windel, introduction sa ta, 1 minute. Palihog kog paila-ila og sa imuhang tema nga ipabarog. Go ahead, Bro Windel. Okay, salamat mga tinahod nga moderators nga ni Adin Hikaron ug ako mga pinanggang ka igsuunan sa Seventh-day Adventist nga ni Adin Hikaron. So mga kaigsuunan, ipahibalo namo nga si Bro Persilas may panaw karong adlaw, birthday niya kagahapon. Atong ipainungod pag-ampo una para sa kapahulayan dayon ni Bro Persilas, ang founder sa CF LAM, o hangyoon ko kamo maghilom sa makadyot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ang pabarog sa tema nga gisugyot ni Bro Daig nga pamatud-an nga ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mo ang aligi og patukaranan sa kamatuoran sumala sa Biblia og mga referensya. Og dili ang Biblia. Dili naisumpay to dili ang Biblia. Sumala sa Biblia referensya. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Bro Julito, 1 minute. Okay, may hapon sa tanan nga mga naglantaw, sa mga CFD. Aning negative ko unya sulti man nimo sir nga ako'y nagpropose para pair ang tanan, akong isulti nga gipropose na ko ni kay giwali manggod sa inyong higala o inyong pari nga dili ang Biblia mo sukaranan sa kamaturan kun dili ang Romano nga Katoliko nga simbahan. Unya negative ko kay dako akong pagtuo o maila sa bilang kasulatan nga ang pulong sa Dios nagsukad ang kamaturan. Maayong hapon. Okay, daghang salamat. So, ato nang sugdan kay time check. 2:30 sa ako ang relo. Sugdan na nato. Pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi ug sukaran sa kamatuoran og dili ang Biblia sumala sa Biblia og referensya. Brother Windel Talibong, kung mutingog ka, mudagan ang imong 15 minutos. Go ahead. Daghang salamat og sa akong mga kaigsuonang kaatbang moderator dinhi karon sa tema. Pamatud-an ko nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang haligig sukaranan sa kamatuoran og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og mga referensya. Una, gamito nato ang Biblia nga may logo sa Seventh-day Adventist, butangan man nilag logo, sa
Unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Kung malangan man o galing ako, ikaw mahibalo, unsaon paggawi, diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Unsa ang haligi o panalipod sa kamatuoran? Sumala sa Biblia nga may logo sa Seventh-day Adventist, ang iglesia sa Dios. Ang iglesia, dili ang Biblia. Nganong dili ang Biblia? Kay ang Biblia, dili maong iglesia. Kay sumala pa sa ilang ministry magazine, 15 to 1600 na compile ang Biblia. Ulahin na sa iglesia. Karon, unsa man ang iglesia ha? Nga gipamatod-an nga haligig sukaranan sa kamatuoran. Mga kaigsunan, kabalo kamo nga ang doktrina simbahan Katoliko, we are not sola scriptura, Bible alone. Di ta letra por letra, pero tungod kay uhaw man sa panginahanglan ang atong mga kaigsuonan, gusto letra por letra, therefore, atong gigamitan og ubang mga annotated version sa Bible nga letra por letra mabasa. Una, unsa man yung iglesyaha ang gitukod sa atong Ginoo nga gipamatud-an haligig sukaranan kamatuoran. Di ko mabangamit, of course, og ako ang panig sa Catholic dahil bias anhita sa Seventh-day Adventist una. Kini niya nga referensya ang gasita nila, Iglesia. Mao ni ang mabasa nato sa Roma. Ito. Ang giingon, aron ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo og maluwas tungod sa pagtuo kaniya. Iyang gitukod ang iyang katolikong iglesia o gisugo kini sa pagdala sa Kristyanismo ngadto sa tanang katawhan. Unsa di ay ang iglesyang gitukod sumala sa ilang referensya, Iglesia Katolika. Pero kung Iglesia Katolika, mao ba na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Anita sa ilang magasin gihapon, sa ilang ministry magazine, pahina 26, kini ministry magazine. Okay. Nag-ingon, pahina 29, the Apostolic Christian Universal Church established by Christ and His apostles continued to the time of Constantine about 321 Anno Domini. Okay. Karon, kining mabasa sa ilang libro, ang iglesia ba ang haligig sukuranan sa kamatuoran? Seventh-day Adventists believe. Nag-ingon sa pahina 140, the church as the pillar and foundation of the truth. Unsa di ay ang pillar and foundation of the truth, bisan sa ilang libro, simbahan. Wala nag-ingon, church and the Bible. Karon, unsa mang simbahana kanang giingon nga pillar and foundation. Kini dili ni Katoliko baya ha, pwede ma-examine nila nga mga gipanggamit namo kay igno na putag tampered.
Hindi Katoliko, pwede niyo makita na naa sa kuan. Okay. Sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, unsa man nini ang simbahana nga pillar and foundation of the church. Nag-ingon din the whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa di ko no? The whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa man ang pillar and ground of the truth? Mao ang pagpanudlo sa kamatuoran. Aron mahiusa isip usa ka karnero sa Dios. Unsa man ang simbahana. Sa Paraphrase Bible Testament, di gyapon ni Katoliko, bisang maalaan na punta ni ang nagtampered. Naa diri mabasa sa 16 ang one holy Catholic og niya usab sa isa pa ka Paraphrase Bible na mabasa gyapon one holy Catholic sa John chapter 10 verse 16. So, although dili letra por letra ang doktrina nato, apan gigamit nato ang mga referensya nga dili Katoliko og bisan pa ang referensya sa Seventh-day Adventist nga naghisgot nga ang Catholic nga gitukod ito sa Ministry Magazine pahina 11, Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Now, Catholic Church received the name. Early Church Fathers cast about the name that when added to Christian would signify universal church. How church was founded. That's its origin from the selection by Jesus Christ of Apostle Peter, a chief apostle, and traces its history through a successor and bishop of Rome. Nakapatik ni sa ilang magazine, ministry magazine, mga kaigsuunan. Ngayon, ang Catholic Church ba nga gipamutud-an bisan sa ilang gasita o sa ilang magazine? Dili ba na siya ang Roman Catholic Church? Sa The Great Controversy sa luyong bahay na Aninia na ay mabasa na Catholic Church. Catholic Church gipangaluhan sa Santo Papa. So kung Catholic Church gipangaluhan sa Santo Papa, o ang ilang magasin nagingon, ang Catholic Church ang gitukod ni Ginoong Jesucristo o sa ilang libro nagingon, the pillar and foundation of the church, of the truth, is the church. Therefore, the Catholic Church, which is the one holy apostolic Catholic Church headed by the Pope, is the church founded by Jesus Christ, and then the pillar and foundation of truth. Not the Bible. 5 minutes. Okay. Dunay 5 minutes na bilin. No? Busa mga binating kaigsuunan, maklaro nato nga sukad pa sa sinugdan bisan gani sa ilang ministry magazine ang compilation sa Biblia ug ang gabahin sa kapitulo bersikulo sa Bible cardinal sa simbahang Katoliko. Alang naman na ang Biblia na pillar and foundation of the truth pala sa uban ug dili ang iglesia, unya ang iglesia mao ang magbahin sa kapitulo bersikulo sa Biblia nga gituhuan nga mo'y pillar foundation, ang iglesia nga dili pillar foundation para sa uban. Pero gigamit nato mga kaigalaan
bisan ang ilang libro sa Seventh-day Adventist, tungod nag-confirm nga ang pillar and foundation of the truth is the church. And the church founded by Jesus Christ is the Catholic Church. And the Catholic Church headed by the Pope. O sa uban nga annotated Bible and paraphrase, the one holy Catholic Apostolic Church, the true church founded by Christ. O gikumpirma ng naa. Busa ni ining kahaponon mga kaigsuunan, bisan sa libro di ay nila o sa ilang magasin, inyo nakita na giangkon na ang Catholic Apostolic Church, ancient church, which matud pa sa isa ka magasin, became the Roman Catholic. The church is the pillar and foundation of the truth. Wala giingon nga the church and the Bible is the pillar and foundation of the truth. Busa gidawat nato ang sugyot sa atong pinangga nga mao ang topic sa atong friendly discussion karon aron ma-aware ang tanan. Dili man kitang mga Katoliko ang ga-publish ni ini. Dili bot pasabot nga ang tanan nilang magasin atong gituhuan. Kining gi-publish nilang ministry magazine wa na magpasabot gituhuan na nato. Apan nganong atong gigamit? Gigamit nato aron pagpaila nga dunay na publish nila nga wa mo dapig di ay kanila. So mga kaigsuonan, kini friendly discussion lang namo. Dili buot pasabot na kaaway nato ang atong mga pinanggang igsoon. Kay mga igsoon ba nato niya sila sa Budista. O niya unity ba yata sa bunyag nga giila simbahan. Pero mikalat sa social media, grabe, atake na. O na ang ato yung tubagon. Kay ang baka kung balik-balikon sa pagpamatuod, mahimo kining daw tinod, alang ni adtong wa gyud masayod. Karon, kung nahibalo na kamo, nga bisan sa ilang magasin ug libro, the pillar and foundation of the truth is the church, and the Catholic Church is the church founded by Jesus Christ, then asay inyong pilion. Ang pirated o ang tinukod ni Kristo? Isip-isip na pag may time. Mga kaigsuonan, mao na ang nindot nga tapiko namo karon. Na akong napadayag dinhi sa publiko gamit ang mga referensya. Nga bisan pa nga wala nato tuhi ang uban pa nilang mga referensya na ministry magazine. Apan atong giyag-yag atubangan kaninyo aron pagpaila nga ang ilang ministry magazine doon na di ay publish nga ang referensya na himong diferensya sa ilang panudlo. Nga naman, imagine, giangkon baya nga ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Unya, the Catholic Church, sumala sa ilang isa ka libro, gipangaluhan sa Santo Papa. And so therefore, the Catholic Church, nga gipanguluhan sa Santo Papa, walay lain kundi ang one holy Catholic Apostolic Church nga gitukod ni Ginoong Kristo o kining maong simbahana nga gitukod ni Ginoong Kristo walay lain nga gitumbok nga pillar and foundation of the truth sumala sa ilang libro. Balikon ko pagbasa. Official Manila ni. Daghan salamat. Okay, daghang salamat Brother Ruindel Talibong from the Catholic Faith Defender sa imuhang 15 minutos nga pagpamahayag. Shout out na sa tanang platform karon nga nag-live. Di na lang nako isa-isahon kay perting daghana alin nila. Especially kaning kang Brother Jeffrey Rinyan nga akong amigo. Bro Jeffrey,
og diha sa ubang mga platform no, sa Punto por Punto og sa Common Sense TV. I think nag-live po sila og sa 3A Media nga mga social media. So dili na nato dugay-dugayon kay nagpanrapo na simod sa tuig suon nga si Bro Julito kapangutanahon na. Ato na lang iset ang 10 minutes nga oras, Brother Wendell, andam na kamutubag. Andam na Kay tinuod, andam naman ang moderator. ato ang affirmative side. Brother Julito Daig, mudagan nimong oras kung mutingog ka. Angkol Talibong, una na kong pangutana. Sa tanang referensya nga imong gigamit, nag-mention ba diha, gilitok ba diha nga dili ang Biblia mo isukaranan sa kamaturan? Yes or no? Niya ang tubag. Gilitok ba sa referensya? Why mabasa letra por letra sa referensya, pero tinaw nga nag-ingon nga ang simbahan ang pillar and foundation of the truth, dili Biblia. Sunod nga pangutana. Moderators time. Dili reminders lang kanang Bro Wendell kung mahuman kag tubag butangi dayog ilhanan. Next question or sungod pangutana. Bro Julito, butangi pod og palihog tubag kana atong hint para mo stop ko kay i-reset man gud nako ang 30 seconds para ihatag nako sa iya. Okay? So, time resume. Go ahead. Okay, imong giangkon nga wa joy mabasa. Ang sunod na kong pangutana. Oh. Maapil og di ba tigilid, iskadjut lang. Hindi, yang ko nimong walay babasang litra por litra. Ang atong gilalisan diri, dis-an nanukad ang kamaturan. O yun ka ba? Nga nanukad ang kamaturan sa pulong sa Ginoo. Yes or no? Niya ang tubag. Dili ko mo yon. Nga naman, sa inyong ministry magazine, 15 to 1600 na nakompile ang Biblia. Kung ang kamatuoran nagsugod sa 15 and 16 na ang iglesyang tinuod nga giingon ninyo, Katoliko ang simbahan. Okay. Ibong giingon nga dili ka uyon nanukad ang kamaturan sa pulong sa Dios. Sunod na kong pangutana. Kay giklima nimo nga ang Romano Katoliko maudyoy sukaranan sa kamaturan. Ang pangutana. Ang pangutana. Tanan bang Romano Katoliko nagsukad o sukaranan sa kamaturan? Yes or no? Yes, natural. Ang tinuod nga Santa Iglesia Katolikang gitukod ni Ginoong Jesucristo nagsukad sa kamatuoran. Gawas lang kung dunay pirated nga misiak nga katumanan sa unang Juan 2:18-19 mga antikristo gikan sila diri namulag sila nato mao nay tubag sa nindot nga pangutana. Next question. Na ako'y Romano Katolikong nakit-an kay ingon magkatanang Romano Katoliko mao o sukaranan sa kamaturan. Na ako'y Romano Katolikong nakit-an nga kriminal kawatan sukaranan putos kamaturan. Niya ang tubag. Moderators time. Up, moderators times. Audience, naamoy inyo ane. Ayaw, dili tawa. Audience, palihog lang. Moderator, di ka pwede wa man ni object. Kadali. Ayaw. Kay ang audience nagsaba man. Naman tay rules. Nga, namay rules nga, walay yaga-yaga lakip ang audience. Ako lang ilog gibadlong lang mo. ang audience. Dili Ilog ang lang mo. speaker. Okay. Naka-time post ta, bro. Okay? Audience. Okay. Bro Ilog, Wendell, ilog, ma. palihog kog tubag. Niya ang tubag. Ang imong gipokus ang miyembro nga nakasala dili ang tibuok simbahan. Ang usa ka Judas wa na makapahuda sa 12 ka mga apostolis. Ang simbahan nagpabilin bisag dunay Judas. Next question. Okay. Ipangutanan nako to, higala igsuon nga tanan ba? Ingon man siya tanan karon. Ang pangutanan nako. Ingon man ka ang simbahan. Uyon ba ka sa inyong libro nga nagingon? Ang simbahan. Time post, nawa ang tingog. Okay. Ang magisterium not above the Bible. Ubos sila
sa pulong sa Dios. Uyon ba kanini? Salamat sa nindot ka pangutana. Uyon kaayo. Amen. Sana, wapa human. Minaw sa, uyon kaayo. Kaya ingon na nga itong Ginoo. Diya sa San Juan 21:15, feed my sheep. Jeremiah chapter 3 verse 15, I will give you a bishop with all my heart, and he will feed you with knowledge and doctrine. Mga leader sa simbahan ang magtudlo. Sa nood ka pangutana. Moderator's time. Nangutana ko- Moderator's time. I request lang nako nga dili lang kay mo magdikit sa tunga. Kay dili na ato lang taga distansya both side. Okay? Butangan lang nato. Dili lang kataman bro, nya dili pod taman si Bro Wendell. Libre lang sa mo ang kuan sa mga moderator ha. Kanara inyong area diha. Ay lang mo dool. Oh nya kanang mga magsinggit-singgit kanang lami na kay isinggit itulon lang naglaway. Ha para dili ma-distract atong mga speaker. Okay, mo gyud ang kalahian sa public debate o sa online, no? Okay? So 6 minutes and 46 seconds. Taas pa bro Julito. Go ahead. Giangkon nimo ginina sa akong pangutana, dili ka uyon nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios. Karon imo pong giangkon nga sulugoon o ubos day sila sa pulong sa Dios. Ang pangutana, asa may sakto nining duha. Sulugoon sila sa Dios, sulugoon sila, ubos sila sa pulong sa Dios, or labaw Time, sila. palihog Pulong sa tugtubag. Time na time. Time, go ahead. Niya ang tubag. Juan Kapitulo 10, versikulo 16, mamimo silang usa, ubusa usa ka magbalantay, o kana sumala sa Paraphrase Bible, Catholic, one holy Catholic. Busa, doon na yun may usa ka magbalantay, ubus sa usa ka magbalantay, aron dili mahimong santa, santa iyang doktrina. Natubag ang pangutana. Sunod ng pangutana. Next question. Sa unang Timoteo 3:15, imong gigamit nga ang iglesia pillar and ground of truth. Sa Greek translation, nahibalo ka bag unsay kahulugan niini? Unsay Greek translation niini? Greek translation o unsay kahulugan niini? Well, wala na ako ang Greek karon, pero bisag wala na ako ang Greek karon, ang inyo mismong Bible nag-ingon og bisan ang inyong pangita ko sa Greek. Ang inyong dokumento, doctrine, Objection, Rito. nag-ingon, Objection. Time pause. Categorical 4 ang minutes pangayo. and 55 seconds. Okay? Categorical ang nadungog namo mga Counter. moderators nga niingon naman si Brother Wendell nga wala kay dala nga Greek Bible. Bro, naa. wala ko ganiha, Wala karon Wala sa rito. Nana. system. Okay. Okay, nana. Okay, so counter objection, bro. Wa pa kun hawag objection. Kadalang. Ang akong objection, wala siya nitubag sa categorical, nahibalo ba siya o wala. Okay. Categorical question, bro, Wendell? Oh, ganiha, wala na ko maguniti. Yes, ako nang gingon, wala Okay, ko. Pero sige. karon ni ay gigunita nako nga Greek. Okay, go Oh, ahead, bro, Wendell. Niya karon ang Greek nga akong gigunitan. Pero niya pa padayon. Bisan pa ug unsa man ang Greek, dili na makabugto sa inyong libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Time. Next question. Okay. Sunod pangutana. Nahibalo ka, ingon man kag nahibalo ka. Uyon ba ka sa Greek nga pagagamit diha? Gitawag na siya og hidrayuma, meaning support. Dili siya sukaranan, kundi support lang siya. Uyon ka aning pagahubara o supak. Dili ko mooyon sa inyong hubad ngano man. Kay kung dili na mao nga support lang og di foundation, di sayop ang inyong libro. Ang inyong libro nagingon, Unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15, the church is the pillar and foundation of the truth. Okay, dili kamuuyon sa Greek. Time. Ha? Na time na? Naa sa balaod nga dili magsinggit-singgit. Palihog ato lang tumanon. Kalma lang mo. Ang inyong gibati, itulon na lang ninyo. Salamat.
Okay, resume. Go ahead. Ingon ka gini na nahibalo ka sa Greek translation o sa meaning niya nga support lang siya. Ang word foundation nga gigamit diha support lang siya. Og dili siya gitawag og kining foundation as a building, support Objection, lang siya. moderator. Objection. Go ahead. Categorical question must be answered categorically. Therefore, i-categorical ang question, dili explanation. Okay. Premise to, moderator. Okay, premise. Okay, Bro Wendell, premise. Naa na lang siya nabilin nga 14 seconds sa iyahang pangutana. 14 seconds left. Go ahead. 14 seconds. Yes, nagsugod naman kag istorya. Oh, dala kay na-post din ako. Nakuha nag isa ka segundo. Oh, 30 seconds lang man ang pag-construct ninyo og pangutana. So, nana lang kay 13 seconds. Okay, go ahead. Construct. Pag pangutana na sulod sa 30 segundos. Go ahead. Ang imong kamaturan nga giingog simbahan, makabarog bagway Biblia? Niya ang tubag. Yes or no? Makabarog ba? Dili lang ang Biblia mo isukaranan. Yes or no? Well, ang simbahan makabarog ba og walay Biblia? Dili makabarog Wala, ang kanito simbahan. ba? Ay sa, di makabarog Dili, ang Dili simbahan. ang gingon. Dili ang gingon. Dili. Yes or no? Yes or no? Gitubag ta ka. Dili ang iyang gingon, dili. Yes or no? Akong tubagon. Naisa, kadali lang. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Kadungog kag dili. Nakadungog kag dili. Nadungog na mo nga ningon kag dili. Sabotabol na ngano. Go ahead, Bro Wendell. Go ahead. Okay. Dili ba makabarog ang simbahan kung walay Biblia? Well, ang simbahan, produkto niya ang Biblia. Ug matod pa sa inyong libro, the foundation and pillar is the church. Dili Bible. Kay ang Bible, produkto sa iglesia. Dili ang iglesia, produkto sa Biblia. Amigo, uncle, giangkon nimo nga dili giangkon nimo nga dili makabarog ang Moderator's time. Time seconds. Time out sa time out. Ilistan sa natog battery. Okay? Ibalik na ko ang imong 30 seconds, Bro Jolito. Na nag-ilisan og battery. Okay, kato na lang kay Bro. Ano man, napakay. Okay, sige. Ay, bro, ayaw bro, kay na isa ka oras nga running time. Hantod wala objection. No. Intermission sa ata, samtang wala. Relax lang mo diha, mga friends. Anda mong payong. Ha? Kay ang hubon na to diha. Anda mong payong kay ang hubon. Unsaon na lang. Okay? So relax lang. So shout out sa tanang i-shout out o sa tanang naa sa punto por punto, naa sa page ni Brother Wendell Talibong, sa Common Sense, sa 3A Media, og sa tanan nga mga wala pa nako na mention, shout out sa inyong tanan. Bro Julito, ready? Go ahead. Utrong pangutana kay naputol. Giyang ko nimo nga dili kabarog ang simbahan kung wala ang Biblia. Oyon Hello. Okay. Giyang ko nimo nga ang simbahang Romano Katoliko dili kabarog kung way Biblia. Sa wala panamugna ang Romano Katoliko 333 AD. Ang kunon ba nimo nga aduna nay kamaturan? Yes or no? Niya ang tubag. Sayop ang pangutana. No ko. Ngano man. 33 ang pangutanan sa atong igsoon. Ngano man. Kay ang kamatuoran nagsukad sa Biblia. Objection, monitor. Objection, go ahead. Objection Ayang ang time. oras. 1 minute and 18 seconds. Bro, objection, go ahead. Nagkomentaryo man siya siyang tubag o niya wa man sinaagig moderator. O wa po sin object nahurot ako oras. Ang ako karon Moderator's nga time, kadali wa lang. siya nitubag po categorical. Kadali lang. Nitubag siya no. No. Nakadungog ka sa pagtubag? Nakadubag ka?
wala ka kadungog sa tubag nga no. Wala siya nagkomentaryo, nagtubag siya kategorikal, iyang gigamit ang iyahang 30 seconds na Wala, moderator kadtot lang kay ang iyang giingon sayop ang pangutana. Bot pa sa boto sinitubag og no. Moderator's time. Nakadungog ang moderator 1, nakadungog ang moderator 2, nakadungog ang moderator 3. Ikaw rewa kadungog. Nitubag siya no. Okay? Kadtot lang moderator, si tulo nako. Nganong mo komentaryo man siya sayop ang pangutana kung nitubag siya no? Moderator's time. Paminaw. Ang pangutana kategorikal, nitubag siya kategorikal. Suportahan og 30 segundos nga pag-explanation. Explanation to niya iyang komentaryo. 30 seconds mo nang nagdagan iyang oras. So wala siya gikuan nga rules. Mo nang ang isa ka moderator ni no, ang ikaduha nga moderator nakadungog sa no, ako nakadungog mo na ni ikaw ray wala kadungog. Bro, Moderator. yes. Clarification. Miingon ko og sayop kay ang iyang pangutana nagpadayon lang. Kung Okay. nagpadayon lang ni undang. Mo na. Okay, Sunod. moderator's time. Bro Windel, 19 seconds, Bro Windel. Continue, 19 seconds. Okay, Go ahead. continue. 9 seconds. Inyong libro, di maguba ni. The pillar and foundation of the truth is the church. Sa inyong libro. Okay, moderator's time. Pila sudah. Ang atong oras, 1 minute and 1 minute na lang. Usa ka pangutana, tubag. Go ahead. Ingon manggod ka ang atong gidebatihan sukaranan buot pasuot diha nagsugod ang akong pangutana kung sawa pa na tukod ang Romano Katoliko naa na ba'y kamaturan ingon kag sayop ingon kag no uyon ba ka nga nasipyat kag akong mapamatud-an nga ang kamaturan naa na sawa pa natukod inyong simbahan. Next question. Final answer. Go ahead. Okay. Niya ang tubag sa pangutana, uyon ba ko nga kung iyang mapamatud-an nga naa na ang kamatuoran kung wala pa ang simbahan, di ko moyon. Nga naman, libro ninyo mismo nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa ang tinuod nga simbahan? Inyong libro nagingon, Katoliko ang iglesia. Swerte, dili sa badista. Okay, daghang salamat Brother Windel Talibong sa mga mainitong tubag gikan sa mainitong pangutana sa atong igsuon nga si Brother Daig. O audience, tagaan ta mog oras nga mo palakpak, atong palakpakan. Og dako namong salamat kaming mga moderator, dako namong pasalamat sa mga sponsor aning mga saginga. Amo gining hotdon. Di gyud mi manghatag ani. So, salamat sa sponsor sa saging. Okay? So, bro, Julito, andam na ka mo hatag sa imong 15 minutes na negative stand? Andam na. Kay andam naman ka, ang audience andam na pod, pipe down audience, hilom lang ta. Maminaw ta sa ilang negative stand. Kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Mga higala, mga kaigsunan, ang tumong og tuyo nato diring ning negative ko tungod sa rason nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios nga matud niya dili mao kay ingon madjud siya nga ang sukaranan sa kamaturan gingnan nako siya nga muuyon ka ba nga ang sukaranan sa kamaturan pulong sa Dios ingon siya no dili kung dili pulong sa Dios ang sukaranan sa kamaturan kinsang pulong iyaha di ba gisupak man niya nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios kung dili sukaranan ang pulong sa Dios igsuon kinsang pulong atong basihan karon mga libro ulahi raman ang nasulat. Pag-ingon sa Dios, in the beginning, God created the heaven and the earth. Pulong man to sa Ginoo. Buot pasabot, di na tamutuo nga gibuhat sa Dios ang langit o giyuta. Gipangutan na nako siya, higalig suot. Mabasa ba sa imuhang tekstong gigamit
ang pulong dili ang Biblia. Tubag, dili mabasa. Ingon ako manghigala. Nga, oy, saibit atong mga kauban nga, amigo nga, di man mi litra po litra. Pero klaro og tataw, dungagan nimong Biblia gali, unya sa tima, gireject nimo ang pulong sa Dios. Ako, magatuo nga blasphemous na. Blasphemous. Inyong katikisim, nag-ilas Biblia nga pulong sa Dios. Ang Biblia, unya ang Biblia superior of all truth nga gipadayag. Buot pasabot nga walay mulabaw sa Biblia. Diri po ta higala igsuon. Mangutana siya nga, uyon ba ko? Sa 3:15 sa unang Timoteo. Sa mabasa, ug masabot na to, muuyon man ko diha. Pero ang problema, gidungagan niya Roman Catholic Church. Wa may mabasa diha. Kay kung imo nang i-verify diha, di man jud na Romano Katoliko ka ng unang Timoteo, kay nagsugod na siya sa unang bersikulo, gimanduan ng mga obispo nga usaray asawa. Di gyud Katoliko. Di pod palahubog. Kanang tekstuha. Wa na ning gawas sa topic. Gipangutanan nako siya nga nahibalo ba siya sa Greek nga kahulugan ning ining foundation dire. Primero wala, sunod na ana. Kay naa na may na basa. Ulan no? Usaban pahuayan. Adi. Okay mga kaigsunan. Ang kahulugan sa foundation diri nga wa niya uyon ambot nganong di siya muuyon og dictionary og mga kahulugan nga pinangga man ninyong mga dictionary. Mga kahulugan, ang kahulugan dili siya foundation as a building. Kundili ground lang siya. Bot pasabot ground sa King James version, kining bersyon na nga iyang gibasa, tigpanalipod lang ang simbahan. Mao ni sa maing balita nga Biblia higala igsoon, mabasa nimo, kung malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kanimo. Unsaon pag kinabuhi dias panimalay sa Dios, ang iglesia sa Dios. Bot ipasabot sulat ni San Pablo, sulat sa mga apostoles, kining sulata mo'y mutudlo, mga higala mga kaigsunan. Karon, unsay giingon 2 Timoteo 3:16, gituga ang tibuok Biblia. Tibuok Biblia. Sa tao aron mo badlong mo saway mo matuto. Ingon dayon ang unang Korinto 3:11. Gawas kang Kristo, wala na ilaing patukuranan. Galacia 1:8, kung ako ug manulunda magsulti ninyo glain o magsangyaw glaing mayong balita. Unsa ingon niya? Ipatunglo. Bisag si Pablo, kay nasulti naman 28:20 sa Mateo. Jis, taas pa, salamat. Ingon dia, og tudloi sila sa tanan kung gitudlo ninyo. Buot pasabot igsuon nga ang gisugo sa Ginoo, itudlo ang tanang itudlo sa mga apostoles, ug wa jud nag-ingon ang Ginoo nga gawas kaninyo. Gawas kaninyo. Naapay laing kamaturan. Hibalo mo mga igsuon, ipasa na lang nako sa pangutana sa akong abigo. Nalimtan nako, sayang. Kining three pillar of truth sa Romano Katoliko. Unsa man ni? Biblia, tradisyon, magisterium. Tulo ka mga sukaranan sa inyong tinuhuan mao ang Biblia. Tulo ka truth, sukaranan o pilar. Wa na ko na pangutan, nagmuuyon ba siya ni? Limtan ako. Lingaw na magugini na. Una ang Biblia. Og sa kasaysayan igsoon, nagsulti nga nasunod lang na kanang gitawag nila tradisyon sa 5th century. Og nag-ingon diri ang gitawag og
history. At the first, only Old and New Testament ang gi-accept isip pagtulunan sa tao. Pero sa diyang nadungag ang tradisyon, unya hibalaan ra ba nimo magsuon? 5th century ang tradisyon. Kanang magisteryo mo tong gipangutana nako siya tanan bang Romano Katoliko? Ingon sa yes. Mo tong nangutana ko niya nga naa may Katoliko sa muang kawatan kriminal. Apil po tong sukaranan sa maturan. Ingon siya nga di man amoy makapadaot. Ingon kog tanan. Ingon man siya tanan sa ato pa apil to. Mo nang ingon unta siya nga magisterium ra. Hadlok po tali siya kay di man siya magisterium. Oh, hadlok po tali siya. Ang magisterium kung imong tunan kanus alang siya mga higala mga kaigsunan namugna 1869 o 1870. Una pa ang 70 Adventist General Conference na organize ana. Unya ang 70 Adventist elekto na nako ni pero di nako dawaton pangutana. Na organize siya whole world nga universal nga system pagpanudlo. Pero ang magisterium maoy sumbanan kuno sa panudlo pero 1869 ug 1870 pa. Mao na nga ako gong giligaran ni. Kay moingon ka nga dili Biblia perting luuya na sa pulong sa Dios kung magtudlo ang Santo Papa ug mali mao na ikaduhang tema ron musugot na lang puta kay pulong na sa Ginoo dili na maayo. Kinahanglan ang Biblia nagingon igsuon ang iglesia tig panalipod sa kamaturan o kamaturan ang pulong sa Dios. Kinahanglan ang tanang doktrina nakalagda sa Biblia. Katong libro nga iyang gibasa ang Adventist Belief, hibalo man ko sa sumpay ato. Pillar and foundation din ang sunod ato, church is the depository of truth. Katong Adventist Belief. Depository. Dili siya sukaranan, sakpan. Oh, depository. Buti pasabot, wala niya nagnukad ang kamaturan kundi gideposit lang niya. Ibalo ko ato. Ibalo ko ato. Unsay oras di monitor? Oh, napa? Depository. Buti pasabot nga gideposit ang kamaturan nga mao ang pulong sa Dios, ang Biblia. Og ang iglesia mo nimo protection kay matud pa diha sa unang Timoteo 3:16 sa Biblia nga gamit ang iglesia haligi og tigpanalipod sa kamaturan ground og dili na siya mulikay didto sa tinuod nga kahulugan mga kaigsunan. Sunod mga kaigsunan mga higala. Ipasabot na ko ninyo nganong depository siya. Ang Central Bank dili na ko dawatong gyapon pangutana pero sample ni. Ang atong institusyon nga Central Bank mao na siya magproteksyon sa kwarta sa Pilipinas ug mag-ila sa piki o real nga kwarta. Ang paagi diha igsuon ang iglesia pamaagi magproteksyon siya kung ang doktrina tinuhuan sa tao piki ba o tinuod kay nakabase sa Biblia. Tig proteksyon. Pero unsay gibuhat sa Romano Katolikong simbahan naa dire world history pinangga ninyong libro. Og mato di gapo, oh, wa may labos gapo day. Naa dire ang gibuhat sa simbahan. Akong basahon gayod 139 og lot sini. Unsaon ninyo ni paglusot? Imbes kay tig panalipod. Atong oras dia 4 minutes. Oh, 4 minutes. Salamat. Oh. Saidi history pinangga ninyong history. Ang iglesia ang trabaho nini tigpanalipod sa kamaturan. Pero ang nahitabo sa iglesia Romano Katoliko atong basahon ay mo pakpak o pamalandong inyo niyo. Dahil may kapangyarihan legal at espiritual, nagkaroon ang simbahang Romano ng espiritual na kontrol habang inaayon nito ang doktrina sa simbahan sunod sa kanilang kagustuhan. Ang Biblia at liturhiya ay nasa Latin, opisyal na wika ng mga Italiano. Ito ang nagbigay sa mga edukadong pari ng kontrol sa mga tao na ang nakakarami ay di marunong magbasa at magsulat. Sunod, unsa pa, higaligson, nagdagdag pa rito binago ng simbahang Romano Katoliko ang orihinal na turo ng mga apostol.
Gibago sa English niini nag-ingon, the Roman Catholic Church changed the original doctrine of apostol. English, pero kini siya Tagalog man. Nabasa ninyo. Sunod, napadiri. Higalig sunod. Nagdevelop ang simbahan ng kanon at batas sibil para parusahan ang mga kasapi kasama sa mga parusa ang pagkulong, paghagupit sa pilitang pag-ayuno, pinitensya o pagbayad ng buta o pagpatay sa nagkasala. Wa man gitudlo sa Ginoo nga mopatay ang iglesia. Naa diri. Ambot unsaon niya ni pagligar nga pinangga man yun ning history. Mga igsoon. Unsa man na sir? Oh. Binago. Probe ni ana giangkon sa simbahan among usab ang sugo sa Ginoo. Imbis kay proteksyonan ang pulong sa Dios giusab naman. Unsa may problema sa Biblia nganong usbon? Sa Hudiyo raman abrad. Spiritual belief pulong sa Ginoo. Sunod, 1 at 2 seconds. 2 minutes. Objection, moderator. Yes, bro. Ang topic namo karon about na ang church, one Holy Catholic Apostolic Roman Church, the pillar and foundation of the truth, not the Bible. Niabot na siya inquisition, niabot na siya pag-usab sa balaod. Ambot asa na tamo abot ani niya? Objection ko. Counter moderator. Counter, go ahead. Nganong niabot ko? Tungod kay nagbase ta sa sukaranan. Unya ang sukaranan ini mao ang pulong sa Dios, ang Biblia. Pero unsaon ako pagtuo sa akong kaatbang og sa Romano Katoliko nga giusab man ang orihinal na turo sa apostol. Ang Galacia 1:8 ipatunglo gali ang muusab sa gisulti na. Mao na akong counter. Okay, dali lang ha, moderators. Unsa? Continue pa? Di kay wa may largada kay objection magud to. Mao na higalig son nga Okay, moderators time, kadali lang. Okay, naay verdict ang duha ka moderator, bro. Matod pa sa duha ka moderator, nagkauyon sila. Kuan daw kanang modo ang iyang style sa pagguba. So ipadayon nato ang 2 minutes na lang ang nabilin. So naay duha ka boto dire nga puro yes. So basking mo buhatag pa ko sa kondisyon, duha na sila. Go ahead, brother Julito Daig. Okay, Catholic Dictionary. Nag-describe diri higalig son sa page 51. Ang Biblia, Word of God. Word of God. Pulong sa Ginoo. Ang Biblia. Ang Biblia. Pulong sa Ginoo. Old and new. O niya sa history, 1st to 4th century, only Bible ang basihan sa truth. Pero pag 5th century, gidugang na ang tradisyon. Nata history niya na. Higala, igsoon. Ang ato tumong tuyo diri higala, maulang mapahayag na to ang kamaturan, kung nasa mga pangutana aron, atong tuwagon honestly. Ang ako nga prinsipyo, pulong sa Ginoo nanukad. Pero ingon sila nganong didaghan man ang tinuhuan. Tungod kay daghan ang tinuhuan mga igsoon, tungod kay pudot-pudyot ramang pod ang ilahang tinuhuan sa mga bersikulo. Kung imong dawato na tanan, praktisan og tuon, mausa ra man atong tinuhuan. Bahala og maingon tag Hudiyo kay spiritual belief Bible from Jewish man mga kaigsunan di na to i-reject. O na nga unsa pa man. Salamat ninyo mga kaigsunan sa inyong paglantaw. Ako pong igsuon. Actually naabot ni nga tema o topic tungod kay giwali man gud ni sa pare unya joke ra talito pero kay gipangutanan na kung kaya ba na barugan mo nang naidebate. Bot pasabot nga dili ko agree. Sila pod i-continue jud nilang agree sila. Akong padaabuton ang mga pangutana nila kay ngano ang sukaranan sa kamaturan ibalik nako pulong sa Ginoo. Unya ingon siya dili kuno pulong sa Ginoo. Kinsang pulong? Mao na nga dili jud madawat
Kay ang pulong sa Ginoo sukaranan sa kamaturan. Unsay giingon sa 2 Timoteo 3:16, the whole Bible. Unsay giingon sa gitawag og kini, the Bible is word of God. The whole Bible, ang tibok Biblia, gituga sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatuto, sa pagkamataron, ano ang tao sa Dios, manda, masinangkapan, alang sa maayong buhat, mga kaigsunan. O na nga, dako, kugugmas, Biblia nga, kung imong tamakan ni siya tungod sa mga referensya, ulahira man aning sulpot. Pag-ingon dito sa katong Adventist belief, ang konsepto dito, depository of truth. Ang foundation gimining dito, tigpanalipod sa kamaturan. Wa man na nato i-deny. Okay. Nitingog na atong mahiwagang orasan. Atong palakpakan ang atong igsoon nga si Brother Julito Daig. Bulahan ang tao nga nabasa. Kay taod-taod sila muuga. Okay, so okay lang ba tanda mga igsoon as kilid? Okay ra. Kaning mga nabasa, okay ra. Okay ra. Sa tabuni lang ang hubon. Okay, so Brother Wendell Talibong, andam nakamangutana sulod sa napulo ka minuto. Andam na, tinahod nga moderator. Andam nakamutubag, Bro Julito. Andam na. Kay andam naman ka, andam na ang audience maminaw. Bro Wendell, go ahead. Una nga punto sa pangutana, gigamit mo ang world history ni Gregorio Saide nga giusab sa page sa World History by Gregorio Saide, Philippine Edition, page 123. Kinsa ang founder sa Katoliko nga gisupak nimo? Objection, moderator. Objection, go ahead. Wala jud may nagdebate og founder. Ang among gidebatihan sukaranan nga giusab sa Romano Katoliko. Naki-counter. Counter. Tungod kay nag-ingon ang ilang libro mismo na ang Katoliko gituko di Gido Kristo, gigamit niya ang libro ni Saidi nga Katoliko tinuko di Gido Kristo Romano Katoliko. Mo nang gipangutanan nako siya. Moderator's time. Ilom lang sa. Okay, moderator's time. So, ang usa ka moderator ipatubag, ang isa dili ipatubag, pero ang isa ipatubag. 2 out of 1 tubagon ang pangutana. Go ahead, Brother Julito Daig. Ipausap na to ang pangutana? Ipausap ang pangutana? Ibalik kay para ma-refresh. Time pause, 9 minutes and 35 seconds. Brother Wendell, balik ka ang pangutana. Giguba nimo ang akong tema pinaagi sa paggamit og referensya ni Saide. Sumala sa libro ni Saide, kinsa ang nagtukod sa Katoliko Romano nga imong gisubat? 30 seconds. Go ahead. Tubag. Wala ko kabasa diri kinsa. Sunod nga pangutana, Moderator's Ay, time. pagkapila-pila. Moderator's time. Kadali lang. Bro Wendell, napa siya oras? Bro, tubaga bro. Tubaga. Napa kay oras? Next question na. or Okay. Wa ko kahibalo og kinsa. Kung naaman siya introduce, di kabalik sa Biblia. Kung moingon siya si Kristo, ba si Kristo na bulangan kayo, di kabalik sa Biblia. Kinahanglan i-prove sa Biblia ang ingon nga Kristo. Kay nga no, sumala sa inyong mga claim, ang mga historian, musulat po nagkinsa. Pero wa ko'y nabasa dili sa akong gibasa. Time. Next question. Sunod nga pangutana, moderator. Supa ka man nga ang church, pillar and foundation of the truth. Pangutana, kining niya sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. Husto ni sayop. Sayop na, basta ikaw mo gamit.
Tubag. Unsa maning mga CFD? Pakpak og way klaro? Objection, moderator. Moderator's time, moderator's time. Moderator's time, moderator's time. Op, kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. Kadali lang, kadali lang. 30 minutes o 30 Moderator's time, seconds. moderator's time. Palihog lang atong sundon ang balaod para dili mabayas. Kami sa presentation hilom kay mi. Kamoy mutubag hilom jud kay mi. Dili mi mag hayagaw-yagaw, di mi magbanha, pero kamo perti banhaan ninyo. Palihog lang, kalma lang mo. Kalma lang mo. Tumano na to ang balaod. Kay kami, behave kay mi. Wa gid mo makadungog ka nagsingit-singit mi, pero kamo, grabe banhaan ninyo. Palihog lang, hilo mo. Okay, relax lang mga friends. Relax lang. Bro, ayaw na naghatag o komento sa audience. Ayaw lang sila pansin na bro. Si Wendell ay pansin na. Hindi, kay mapil mo ko sila debate. Ayaw lang sila pansin na. Si Wendell lang, si Wendell. Bro, Wendell, ayaw sila pansin na. Si Julito lang. O ang moderator day. Oh, Kapila. Mr. Beto, mahangyo lang po ko. Kundi na ako sila pansinon, kontrola sila. Lagi. Well, alang hindi nisinyas gani ko ana nila. Kaya di po ko pwede hilom mo. Maintirapod ta mo. Hantod sinyas lang ko. Buto sa bot. Hilom lang. No? Ana man na siya, bro Julito. Bro Julito, naakay pagapalihog. Go ahead. Ningingon kog sayop kung siya mo gamit. Pag ako'y mo gamit, dili sayop. Kaya nga naman, giputol man niya. Ang pinaka-essence sa sulat diha, bisan pag atong i-continue, that church is depository la. O niya, kanang foundation nga pasabot diha, protector. Layo siyang konsepto nga, sukaranan. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Kay imo manggiingon nga depository ang simbahan. Protector ang simbahan. Therefore, husto ang nasulat, the church is the pillar and foundation of truth. Masakto basta imong padayonon. Okay. So, Isa bro. 30 seconds. Go ahead. Masakto siya basta imong padayonon pero putlon gali nimo. Sama siya sa usa ka bersikulong niingon ang yawa nga ako ang kalibutan. Kung di nimo tiwason makaingon ka ang yawa day tagis kalibutan. Pero kag imong tiwason ay tuwa na ding unod nangangkon ra ang yawa. Busa tiwason jud. sunod nga pangutana. Go ahead. Ingon ka man kaganiha nga gigamit nimo ang Greek, sayop ang pilar. Samtang sa Objection, inyong moderator. libro. Objection. Go ahead. Wala Objection time. Wala ko 7 and 25 seconds. Go ahead. Wala ko mingog sayop. Ang ako giingon niya, ang foundation nga gigamit didto sa kahulugan sa Greek, gitawag diri og istulos. Ang meaning, protector siya. Wa jud ko mingon nga sayop ang transition. Bisan pag i-review nimo naka-live man ni. Okay. Bro Wendell. Istrulos o hidayuma. Okay. Okay. Go. Okay. So, i-reconstruct na lang Bro Wendell, no? Okay. Dili naman nato ma-review ato ang live. Wa na koy oras. Okay. Dili naka-time post man ta. Atay pa sila. Sunod nga Kadali lang. pangutana. Nag-objection man ka, wa man ka nagtubag. Okay. Sunod nga pangutana. Go ahead Bro Wendell. Kining giingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth. Mao ba kini nga simbahan nga giingong one holy Catholic apostolic ancient church founded by Jesus Christ? Mao ni dili. Dili na mao kay sa gitawag og kanang imong libro diha Adventist Belief wa jud nag-mention diha Roman Catholic Apostolic imo lang gikunik-kunik ang mga putol-putol nga kanang libro. Katong libro ha, katong una nimo gamit, wala jud nagsulti diha og Roman Catholic Church. Ang pillar and foundation of truth, wa jud gi-mention diha. Og mabasa nimo, pildin ako, kanang kuan ba? Og mabasa nimo katong kuan kato. Ayaw panikas kato. Time. Tinahod nga moderator. Yes. Tinahod nga moderator. Sabi niya, kung mabasa na ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ sa ilang magasin, pildin na siya. Okay. Pwede Objection, ba? moderator, objection. Okay. Kadali lang. Dili na to. Kadali lang. Objection na niya, objection. Object counter. Kadali lang. Unsa to bro? Balik kag Ingon siya, kung mabasa ko no, sa ilang
referensya na ang Roman Mali. Catholic Church founded by Jesus Christ, pildi na siya. Counter. Ingon ani. Okay. Kamong duha hinaot di mo mobayas, naro? Ang akong sintros pangutana katong Adventist belief. Okay. Wala to iyang magasin. Okay. Kung mudapig mo atong magasin, tabla pa'y gikuan. Mao na i-counter na ko nga. Okay. Kung mabasa dito pero di mabasa, pwede po niyang angkon nga Okay. pili. Challenge accepted, not accepted, Brother Wendell. Okay. Proceed tas pangutana, Brother Sunod nga Wendell. pangutana. Kining magasin ninyo na the ancient Catholic became the Roman Catholic Church. Uyunan ba nimo ni dili? Dili na ko na uyunan. Kay dili mabasa sa Biblia. Sunod nga pangutana. Uyon ka nga atubangan sa mga Seventh-day Adventist ang inyong magasin nga opisyal sayop ni kay imong gisupak. Objection mo dito. Wa Objection. na topic. Go ahead. Objection, go ahead. Wa na ta kapanukad sa topic. Naabot na tag Roman Catholic Church. Ang topic na to, sutao na to ang sukaranan. Abot naman ta og gitawag og topic. Kinahanglan so baliko na tong topic. Objection moderator, counter. Yes, counter objection. Counter objection, bro. Counter objection moderator. Ang topic nato gilakag ko siya. Nakasulat ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana haligi og sukaranan sa kamaturan dili ang Biblia naa sa ilang referensya nga matod pa niya sayop Katoliko tinuko di Kristo mo nang gilakag nako siya. Okay. Moderator's time. Mao ni ang tema. Pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi og sukaran sa kamaturan og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og referensya. Moderator's time. Okay. So, Brother Julito Daeg, 2 out of 1, ipatubag ang pangutana. Go ahead. Ibalik ko na. Repeat the question, Brother Wendell, please. Ibalik ang pangutana. Matod pa sa inyong ministry magazine, the ancient universal Catholic Church founded by Jesus Christ and the apostles. And the ancient Catholic Church became the Roman Catholic Church. Husto ni sayop. Sayop imong paggamit kay ako nagtuo. Quotation ra na. Sige. From the other author. From the other author. Mo na nga mingon kog sayop pa jud imong paggamit. Kay moingon gali quotation from other author nga gi-quote sa author pod sa gitawag ministry magazine. Mo na kung imong gamiton nga sila'y nagsulat ana mismo dili mao kay ning quote man. Naay gipadapat diha nga di jud mao sumala sa imuhang buot ipasabutron. Okay, time. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Kung makita nimo o makita sa moderator nga ang inyong writer ang gasulat dili kotisyon o yun kang pildi ka. Moderator's time. Naay challenge question. Wala tayong challenge question. Brother Julito Daeg, nadungog ba nimo ang challenge question, ang pangutana, dawaton o dili? Patubag ako. Dali lang. Anaay lang kay challenge question eh. Wala siya nang ayaw sa kuana. Challenge question eh kay kung dili ka motubag, no other Okay. kwan, proceed ta. Dili ka pugson ani. Dili Wala ko man tayo mo rules. dawat sa challenge. Next question, brother. Explanation. Nganong di ko mo dawat sa challenge? Tungod kay sa rason. Dili kumplito ang pulong diha nga ang Iglesia Romana Katolika maoy sukaranan sa kamaturan ug dili ang Biblia. Karon kung mabasa nimo, Ayun na, tama na. Tama na. Kay wala na tanag unsa. Ayun na Challenge paghatag. ba? Challenge. Ayun na Challenge mo. paghatag, Oh, nagtubag di. man ka. Ipa-explain lang takang anong. Ay, kadali lang isa. Moderator's time. Okay? Ang challenge question wala sa ilang rules. Busa kung naay mo hatag og challenge, ang isa dili mo dawat, proceed na ta, no other question. Wala na ipangutanak. Ah. Okay?
So ayaw lang pog hatag og counter another challenge kay di na ta magkasinabot ani. Okay? So next question, Brother Windel, 4 minutes and 43 seconds. Niya ang Go ahead. sunod nga pangutana. Pag-ingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth. O giingon sa inyong magasin nga ang one Catholic Apostolic Ancient Church founded by Jesus Christ. Ingon ka kotisyon. Uyon ka nga wa nimo ni mabasa. Wala sa Biblia, kay Biblia akong gibasa. Okay. History. Bro, 30 seconds. Good. Moingon ka guwa na basa? Pilting daghanang balasahon. O niya ako, dili ko pinadala sa 70 Adventist. Nagdala ko sa kagalingon na kong baruganan nga pulong sa Ginoo. Mauna nga, dili ko pinadala, bot ipasabot kung makabarog ka karon. Sumalas mo tima sa Biblia. Kana, sa rason, dili ko mudawat ni anak nga mga gitawag. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Sa imong pagtug-an nga dapat ang Bible pillar of truth. Sunod nga pangutana. Kining giingon dinhi na the ancient Catholic Apostolic Church founded by Jesus Christ naa ba nis Bible? Iotro pangutan na. Moderator's time. Yung pumunta na. Kadali lang. Relax lang mo. Murag ka mo may gusto mo tubag. Relax lang mo. Patubago na to, Brother Julito. Bro, Julito, 30 seconds. Go ahead. Bro, tubaga paliog. Wala sa Biblia ang kompleto nimong gipamahayag. Kay ngano, ang atong sentro, Romana Katolika, Iglesia Apostolika, mo'y sukaranan sa kamatuan, og dili ang Biblia. Kung makumpleto Objection, nimo na, Objection? Objection? Go ahead. Categorical question ang akong pangutana. Okay. Ingon siya nga dapat naa sa Biblia. Gitudlo man ni dili kotisyon gikan gyud sa ilang writer na ang one Holy Catholic Ancient Apostolic Church founded by Jesus Christ and the Apostles. Ang akong pangutana, kung naa gyud dapat sa Biblia, naa ba nis Biblia? Okay, bro, Julito. Naaba daw na sa Biblia. wala sa original nga Biblia. Okay, bro, napakay, kwan bro, 10 seconds bro. 20 seconds, 20 seconds. Wala. Tungod kay nataw ang Roman Catholic o Catholic word dili na sa second century. Dili na sa kapin sa 100. O niya, ang Biblia nahuman siya dili sa mga 90 ba? O niya, nataw siya dili sa 100 kapin. Time. Unsaon nimo pag Next question. sa original nga Biblia? Next question. Sunod nga pangutana. Matod pa nimo wala sa original nga Biblia. Uyon ka nga ang inyong magasin nagpublish og tinuod nga iglesia nga wa magkuha gikas Biblia. Usbang pangutana? Time pause. 2 minutes and 22 seconds. Bro, usba daw ang pangutana. Naka-time pause ta. Okay na, moderator, kato na lang ang pangutana. Di na ka mo. Oo. Napakay 2 minutes and 22 seconds, bro. Ha? Napakay 2 minutos. Okay na? Ha? Banatan ko no. Sige, banatan. Okay. Usba ang pangutana, bro. Osbon ang pangutana. Matod pa nimo nga ang napublish sa inyong magasin nga nagtugag tinuod nga iglesia wala sa original nga Biblia. Uyon ka nga ang gipublish sa inyong magasin ministry magasin gikan sa dili original nga Biblia na ang Catholic Church tinukod ni Kristo. O yun ba daw ka, categorical? Sumala sa libro kay mong gibasa. Uyunan na to. Very good. Padayon, 30 seconds. Napaday sumpay. Pero bisan pag mupakpak mo, di gyud makabarog ang tima. Lantaw gali. Wa na jud nakasukad sa tima. Wa gali siya nakapaila-ila nga unsay kamaturan, kundili sige na siya founder Katoliko. Next question. Wala. Sunod nga pangutana. Sumala sa inyong libro, Seventh-day Adventist Believe 27 Fundamentals Doctrine. Ang pangutana, unsay giingon dinhi na foundation and pillar of the truth? Biblia, Iglesia.
Wala Iglesia Katolika diha. Objection, moderator. Objection, go ahead. Oh. Categorical question. Sa Okay. ilang libro nga nag-ingon nga ang church pillar and foundation of the truth. Ang akong pangutana, unsay pillar and foundation? Okay, tubagon. Biblia o Iglesia? Tubagon. Okay, Tubagon, tubagon una. daw. Biblia or Iglesia? Objection, Moderator. Okay. Unang-una, wala sa tima. Unya, sunod. Sunod, ang libro nga iyang gigamit, dili mao ang kahulugan nga pillar and foundation. Kay ang kahulugan diha, protector. Mao na siya nga kinahanglan nato sabton. Dili, ingon nga kung mao ning obsiko. Tinahod Okay. nga moderator. Counter objection. Counter, go ahead. Oh. Dili tinuod nga wala tima. Ang tima tinao kayo. Ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang foundation pillar of truth. Dili ang Bible. Busa nangutana ko. Kay giangko naman niya nga ang Katoliko tinuko di Kristo sumalas ilang magasin, mabasa, kining naas ilang libro. Unsay nakasulat? Ang Biblia ba ang pillar and foundation o ang Iglesia? Okay, moderator time. Tulo ka moderator na disis. Tubagon ang pangutana. Bro Windel, klaro ang pangutana nimo, Biblia ba o Iglesia? Asay mo hada. Biblia. Okay. 30 seconds, go ahead. Ngano? Ang ipasabot diha, pillar and foundation of truth. Gitawag na siya ang Iglesia, maoy tig panalipod. Ang sukaranan sa topic, sentro ang Biblia kay pulong sa Ginoo. Kana ang ipasabot diha, tig protector man kanang foundation nga kahulugag hidrayuma. Mao na nga kinahanglan nato susihon. Imong pangutana, Biblia ba Iglesia? Ang kahulugan diha ang ipasabot Biblia, dili Iglesia. Time. Moderator's time. One question, one final. Go ahead, bro Windel. Okay. Sunod nga pangutana. Giingon man sa inyong libro na the pillar and foundation of the truth is the church. O giingon ka, Biblia. Asa ani nga fundamental doctrines ninyo na Biblia is the pillar and foundation of the truth? Tubag na ko? Tubag. Naragay pun diha basta imong sabton. Ingon kagasa, naragapon diha. Kaya ang gipasabot diha, pillar lagi ang foundation. Ang foundation nga gigamit diha, protection, protector. Unya sa sunod nga mga sentence diha nag-ingon diha bisan pag imong kontinuhon. The church is depository of truth. Depository, dili siya sukaranan. Mao na giingon nako nga ang iglesia mao na siya tig-verify kung tinuod imong doktrina ug di suma sa Biblia. Kay tig-protection man siya. Mao bitaw nag-ingon diha, kining Okay, sulata. time. Daghang salamat, Brother Jolito Daig from 3A Media sa imong mainitong pagtubag sa nagbukal-bukal nga pangutana gikan sa Catholic Faith Defenders, Brother Windel Talibong. Okay ba kayo dyan? Kanang naulanan diha, okay lang ba? Dili. Ang taong mabasa, bulahan kay taod-taod mo. Okay. So, ang second ribata. Hello. 10 minutes. So, ang muhatag og 10 minutes sa second stand, ang atong affirmative side, Brother Windel Talibong, andam na ka muhatag sa imong 10 minutos. Yes, tinahod na moderator. Kaya ang mangutana niya ang atong igsuon gikan sa si Pastor Brother Reynaldo Gundino. So sila na pod ang dili kinsa man. Sorry. Second stand no. Si Brother Alado, no? So siya ang watbang okay. Brother Windel Talibong, kung motingog ka, ang 10 minutos mudagan. Salamat, tinahod nga moderator. O salamat sa akong kaatbang. Baliko na mo ang tema. Pamatud-an ko nga ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang foundation, pillar and foundation of the truth
og dili ang Biblia. Unsay gigamit nako nga argumento? Gamit nako ang ilang ministry magazine kanus alang na compile ang Bible. Oh. Naa silang ministry magazine. Asa may una? Iglesia o Biblia? So, wala na giguba sa atong pinangga, labi pa ang iyang libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of the truth. Ang giingon niya, ang Bible di ay kuno, naa sa maong libro. Bisan pag inyong basahon, gikan sa cover o cover, kanang iyang giingon nga ang Bible, pillar and foundation of the truth, di na mabasa sa ilang libro. Kaya natingala ko, nganong kana mao'y iyang challenge na to. Although, ingon man ang atong pinangga kaganiha, ni barog siya, nga dili siya official sa Seventh-day Adventist nga pinadala. Igidawat na ko kay hagit manggod niya sa ngalan Seventh-day Adventist. No. Natural. No. Unya isupak nga ang church is the pillar and foundation of the truth, not the Bible sa topic nato, dapat i-present niya na abay mabasa counter bisag dokumento na Katoliko na Bible is the pillar and foundation of the truth and not the church. Wala. Ang iya lang, ang libro nga gigamit nako, husto pag siya'y mugamit, sayo pug ako. Sayo pug ako, kay ang tima nabasa. Ang amon tima, sumala sa Biblia o referensya. Mamanggani, nga ginagamit nako ang kinini ang mga iba't ibang version nga gitawag og paraphrase nga naman. Kay kabalo ko nga giandam naman nila nini ang creed. Unya naaman diri sa creed nga ang Catholic Apostolic Church di makita sa Biblia. Nagulat ko pangutana bisa pangutan-on niya unya. No? Nagulat ko. Unya, pwede po ipangutana. Igamit mo man ang paraphrase nga dunay one holy Catholic Apostolic Church ni aman sa inyong libro. Ako nang gipaabot nga dili mabasa sa Biblia ang Catholic Apostolic Church asa may tinuod ana. So ako nang gipaabot. Wala man. Munya pa siguro. Karon, kung ang pillar and foundation of the truth ay ang Bible para nila. Mabito na nangutana ko sa fundamentals of Catholic, fundamentals doctrine sa Seventh-day Adventist. Asa dinhi mabasa Bible is the pillar and foundation of the truth. So gyud maguba. Niligon pa. Kay matod pa niya, nasayop lang, kay di mo barog ang simbahan kung wala ba kunoy Biblia. Ang haligi sa simbahan, husto ang iyang giingon. Magisterium, Biblia, tradisyon. Because the church, the Bible is the product of the true church. O niya, kung moingon nga, Biblia lang yun. Biblia lang yun. Pila ka magasin o libro nila diri nga nagmatuod nga ang Catholic Church tinukod ni Kristo. Kung moingon sila dili na Catholic Church pero dili na Roman Catholic Church, unsaon naman po ning isa ka libro na ang Catholic Church gipangunahan sa Santo Papa sa Roma. Dinggoy na punta. So naa sa libro mga kapatid, mao nga niabot ba hinoon ang ato, wako kaabot sa pangutana da, nga na-organize kuno ang Seventh-day Adventist. Samot nagilakag natos mag-organize Seventh-day Adventist. Kay sa ilang libro, kinsay ka-organize, kinsay founder, samot na. Makumpara nato, asay inyong pilion, ang tinukod og tao o tinukod ni Kristo? O sa ilang libro, mga kapatid, nga atong gamiton, makumpara nato ang tinukod ni Kristo, iyang
gidawat kaniha, miatras abanti siya, pero gidawat ra gyud niya. Husto ang nakasulat, Catholic Church founded by Jesus Christ. Kaya isip-isip nan mo. Pero mingon, na ay mabasa ang Catholic Church, wala man mabasa diha ang pillar and foundation. Mamanggani ang atong gibasihan, Biblia o mga referensya. Gigamit na ako ang inyong mga referensya kay diferensya sa pagpanudlo na nila. No? Imagine, atong gipangita, asa man yun ang Bible. Bible is the pillar and foundation of truth. Isayop ba? Ang church is the pillar and foundation of truth. Dili, kay depository ang church. Wa man ay problema. Niguba ba na ang pagka-depository niya sa iyang pagka-pillar and foundation of truth? Wala. Pero giguba ba niya ang giingon sa mga referensya nga ang Katoliko tinukod ni Ginoong Jesucristo? Wa niya giguba. Giuyunan pa niya bisag nag-atras abanti siya. No? Busa mga binating kaigsunan nga nagtan-aw nato karon. Hinaot nga kining public debate nato o dialogue, friendly discussion, mahimo ning gabayan. Ilabi na sa mga nangita sa kamatuoran. Gubon una niya ang tema nga kining Katoliko nga Santa Iglesia Apostolika Katolika dili mao ang pillar and foundation of truth. Ang iyang pagguba adto siya sa morality. Ngano? Nihunong na ba ang pagkabalaan sa simbahan kung dunay hudas? Wala mo hunong. Ang usa ka hudas wa na makapahudas 12 ka mga apostolis. Ang simbahan magpabilin sa kabalaan bisan pagkatong iyang giingon dunay mga palahubog, dunay kananaang mga napreso o mga makasasala, bisan pa sa iyang gingon, wa makaguba sa tima. Ngano man, kay si bisan kinsa natong makasasala, makasala ta dili tungod kay kita Katoliko, makasala ta kay wa ta mosunod sa gitudlo sa simbahan Katoliko. Apan tinhan ininyo mga kaigsunan nga daghan na kayo makasasala nga misunod sa gitudlo sa simbahan Katoliko o kana nahimong mga santo, wala sa siktang tinukod lamang og tawo. Last 2 minutes. Busa, wa pa maguba ang akong tema. Gamit ang referensya o ang ilang libro. Gamit ang kininiang sa Biblia, unang Timoteo 3:15. Unsa na, anhita sa anonited? Bible. Sa unang Timoteo 3:15. Kay gusto man sila letra por letra. Nga ito. So the whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Kinibang giingon sa protestante, dili ni ato anonited din niya. Kay gusto magdunay batayan. Unsa man niya nga simbahan nga giingon na daan sa ilang fundamentals, Seventh-day Adventist fundamentals believe. Unsa giingon diha? The church is the pillar and foundation of truth. The church of the living God, the pillar and foundation of the truth. 1 Timothy chapter 3 verse 15. It is the depository and citadel of truth, protecting the truth from the attacks of the enemies. Naas ilang libro. Unya kung protecting the truth. Niguba ba na sa giingon, the church is the pillar and foundation of the truth? Wala mo guba, mga kapatid. So, tinaw nga ang atong tema karon napabarog. Time. Huwag yun, mahugno, bisan sa gamayng huyuhoy na lang. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong, sa imuhang
10 minutes na rebuttal. Inom sag tubig, bro. Kay nagpanikad na ang atong igsoon nga si brother Glenn Strongman Alado. Mangutana. Wala na'y ulan, guys. Naapa? Okay lang ba diha? Rain or shine? Shine or rain? Padayon ta. Kay naatay atop. Okay? Strongman, brother Glenn Strongman Alado. Ready na ka, bro? Tara. What's man? Kanay? Putol-putol mo na, bro. Like, ano? Mic test. Okay. Ready na, bro? Gara. Ready na ka? Gara. Kay andam naman ka. Brother Wendell, bro Wendell, ready na mangutana? Ready na mo tubag? Andam na tinahod nga moderator. Tingog Okay. palihog, brother Salamat. Glenn. 10 minutos, go ahead. Unang pangutana, Mr. Talibong. Ang imong timang gipamatud-an, ang simbahang Romanong Katoliko, mao ang haligi o sa Quranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia, sumala sa Biblia. Pangutana, kining tima nga Iglesia Katolika Romana nga mao'y haligi sa Quranan, sa Quranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia. Pangutana, kay dili man ang Biblia, asa Time. mabasa Time. sa Biblia. 30 minutes time. Tubaga ang pangutana, bro Wendell. Premise man to, 30 seconds, excuse tatay me. rules. 30 seconds. Gibasa na to ganina. Tubaga Sige, palihog, bro sige. Wendell. Okay, sumpayan na lang nato. Asa mabasa sa Biblia ang timag ang ipirmahan nato. Nabasa sa mga lain-laing annotated Bible, nabasa sa ilang referensya, o gipamatudan na Katoliko, Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana, headed by the Pope, ang Iglesyang Tinoko di Jesucristo, foundation and pillar of the truth. Next question. Pila ka segundo ang 30 tubag? segundos, 30 salamat. segundos. Balikon ko, no? Kay dili man ang Biblia, asa mabasa Mr. Talibong sa Biblia nga dili sukaranan ang simbahan maoy sukaranan. Asa kini mabasa kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Biblia dili sukaranan sa kamaturan. Mr. Talibong, pakitubag. Okay. Tubag. Nia ang tubag. Una sa unang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 3. Og inyong gipamatud-an sa inyong libro, Seventh-day Adventist Believe, nag-ingon, the church as the pillar and foundation of truth. Walay mabasa diri nga Biblia. Next question, Mr. Ayaw. Talibong. Moderator's time. Ayaw pag-ingon og next question. Kay kami ang usultian na. Ulata mo ingon og next question ang moderator. Sige. Wala problema kay. 5 seconds. Go ahead. Okay. Okay, Subusa- next question. Ayaw sa lagi. Ulat ta ba? Ulat. Ayaw, eh. Next question na lang na to. 5 seconds. Bro Wendell. Oh, sige. Ha? Bro. Amo ana, bro. Okay. Okay. Matod mo, mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Bilhi nga kapitulo bersikulo nga imong gibasa, Mr. Wendell Talibong. Ana ba diha? Mabasa kining imong gipamatud-an ang Romanong Katoliko haligi sa Quranan sa kamatud, dili ang Biblia. Mabasa o dili? Yes or no categorical question must be answered categorically, Mr. Talibong. Okay, naaba sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Objection, Mr. Objection, Moderator. tanong lang. Akong pangutana, categorical. Dapat tubagon niya, categorical. Yes or no? Nga ano nag-explain man? Okay. Otro ang pangutana. Ayaw sa. Kadali lang, nadungog. Imo. Objection man na. Ayaw, sumpayig pangutana. Counter objection? Objection, moderator. Counter Okay. objection. Nagtubag ko, patiwason ko niya. Okay. Oh, nga, motubag sa iyang pangutana. Okay, moderator's time. Excuse me, Mr. Kadali Moderator. lang. Naghumana ka. Gipanguta. Kadali lang. Moverdict Nasa kami. atong rules. Yes, moverdict kami. Ayaw mi unhi. Sige. Relax lang ka. Moverdict mi. Time post na. Sige lang, ato lang pagbigyan. Naka-time post na. 7 minutes and 14 seconds. Okay. Bro,
na ay categorical. Okay? So, tubagon mo ang categorical? Bro Wendell? Yes, tubagon ako. Okay, tubag sa categorical, Bro Wendell. Then, naana lang kay 24 seconds time remaining. Go ahead. Mabasa ba sa unang Timoteo? Mabasa sa unang Timoteo, the church is the pillar and foundation of the truth. Gisulat pa sa ilang libro. O kini nga church, gipamatudan nga Roman Catholic Church. Next question. Wa matubag usbon ko. Objection, moderator. Mr. Talibong. Ano mo na? Objection. Objection. Moderator's time. Objection. Go ahead, bro. Tinawag nga moderator, siya ang nagsalot sa kininiang tima sa roles. No side comment. Okay. Oh, siya roles. Okay. Ingon siya, wa matubag. Okay. Oh, sunod ka pangutana, side comment niya. Okay. Bro, kadali lang. Tawagan ni counter objection. Naki-counter? Counter ko. Okay. Ang counter objection na follow up ko sa iyahang unang tubag Okay. nga matod niya kaganina mabasa sa 1 Timoteo. Kaya akong premise kining timang iyang gipamatud-an Roman Catholic Church unya ang sumpay dili ang Biblia gipanguta sa Katolikal. Dapat tubagon niya yes or no. Mauna ang ipatubag, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Kadali lang, bro, Glenn Alado. Ang iyahang objection, iwasan na to ang side comments. Mo to yung kwan. Okay, sorry. Tate roll Okay. sana, ha? So, nitubag siya, bro. Surprise. Nitubag siya, nihatag siya. Sitas, nitubag siya. Padayon ta. Okay, 6 minutes and 52 seconds. Continue? Continue, go ahead. Continue. Matod mo, Mr. Wendell Talibong, mabasa sa 1 Timoteo 3:15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mao ba ni ang mabasa ining kapitulo bersikulo kining imong gipamitudan? Yes or no? Tubag. Niya ang tubag. Yes. Nga, mabasa nato ang church is the pillar and foundation of truth. Objection, moderator. Objection, go ahead. Objection! Wa ko Wa pa na ko. utana anang iyang gisulti nga church ang akong pangutana Roman Catholic Church. Maoy basaha! Objection, Mr. Wendell moderator. Talibong! Kung di ka kabasa, pildi ka! Ining debatiha. Okay. Maunay basaha! Moderator's time. Objection, moderator. Tubag! Moderator's time. Bro, Wala pa ko mahuman sa akong pagtubag, dili siya mo sapaw. Okay. Tinahod ka moderator, hangyoon ako, nga maminaw siya, kay wala ba'y mananapaw makasulod sa langit. Excuse me, Mr. Wendell Talibong. kadali lang, bro. Bro, kadali lang, bro. Bro, kadali lang. Object. Kadali lang. Moderator's time. Niingon naman si sa moderator nga next question. So, mo to nga ni-proceed siya. So, nihatag siya pangutana, nitubag si Brother Wendell Talibong. Sulod sa 9 segundos ni objection si Brother Glenn Alado. So, ang unsay mo hang klaruhan ra gud imong pangutana, bro, no? Gusto nimo ipabasa ang Roman One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa 1 Timoteo 3:15? Ito, gipangutana ko nimo? Yes. Ako yung mutubag? Dili. Ako lang gipaklaro ang pangutana. Ay, read ko lang. Oh, gipaklaro lang. Ang ako magpangutana ganina, kung mabasa ba? Ingon sa yes. 1 Timothy chapter 3, 15, gigamit niya na. Karon, akong gihatag sa iya ang follow-up question na apadinha ang Roman Catholic Church. Dili church, kay di na mo itima. Ayaw po na, di na mo itima. Church lang. Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Not the Bible. Moderator! Okay. Counter. Counter objection. Ayaw kog sa pawe. Okay. Kay atong gipirmahan, sumala sa Biblia og mga referensya. Okay. Og ang mga referensya nga gigamit nako, iniyuha. Giuyunan sa imong kauban na. Okay, moderator's time. Pwede ko mo counter. Moderator's time. Ako ipaklaro nga wala man to si Mosapaw. Ni follow up to sa iyong pangutana nga iyong kagis.
Wala ito musapaw. Gipaklaro niya. Hawa siya musapaw. Okay. Ipadayon ni Mog... Okay. Ang iyang pangutana, ipabasa, sumala sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, aron nga matinaawan ang publiko. Correct. Ipabasa lang. Yes, ako laging gitubag. Ipabasa. Kung mabasa ba, gamit Okay. ang gipirmiyahan na mo. Bro, naakay nabilin nga 24 seconds to complete your 30 minutes. Padayon og tubag, bro. Padayon og tubag. Okay, niyang tubag. Sa inyong libro nag-ingon, the pillar and foundation of the truth is the church. Og sumala nining Bible, the Catholic Church is the pillar and foundation of the truth. Og naa sa inyong libro usab na ang Roman Catholic Church headed by the Pope. Giuyunan na nas imong kauban. Next question. Next question. Ang atong tema, Mr. Talibong, Biblia o referensya. Biriko na utana sa Biblia. Imong giuyunan kagana niya, matod mo mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Karon, kining imong gipamatud-an, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth. Mabasa ba ni dinhi sa 1 Timoteo 3:15 ang pulong Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth, not the Bible. Next question. Mabasa ba ni Answer, bro. Ni ang tubag na basa na sa Biblia o referensya nag-ingon ang Biblia unang Timoteo 3:15. The foundation of the truth is the Catholic Church. Sumala pa sa inyong libro, Roman Catholic Church headed by Pope. Gitubag ta ka Biblia og referensya kay atong sabot Biblia og referensya, diferensya na mo. Next question. Okay. Biyaan tanang dali. Pipe down. Sige, pipe. Padayon. Next question, Mr. Talibong. Kay imong tema, pamatud-an mo ang Romanong Katoliko haliging sukaras kamatdili ang Biblia. Sa wala pa natukod ang simbahang Romanong Katoliko, do na ba'y kamatuoran nga imong giila, Talibong? Do na wala. Niya ang tubag. Naa na si Ginoong Jesucristo nag-exist kauban sa amahan nga mingon, ako ang dalan ang kamatuoran ug siya nagtukod sa simbahang Katoliko nga matud pa sa inyong libro. Katoliko ang tinuod nga simbahan. Sunod pangutana. Sa wala pa ang simbahang Romanong Katoliko, wala na ba'y pulong sa Ginoo nga giila nga kamaturan nga ni sa Biblia? Tubag, yes or no? Naawala. Naa sa Biblia Yes! gyapon ang kamatuoran. Thank you. Objection, moderator. Guys, Wa pa ko maman ay sa siya pasinggita. nag-thank you siya. Nag-thank you lang. Okay. Oh, ni ang tubag, moderator. Sa iyang pagpasalamat, wa na makabungkag sa atong tema na the church is the pillar and foundation of the truth. Kaya wa man mag-deny nga sa Biblia na ang kamatuoran. Pero tungod sa Biblia nga sayop interpretasyon sa kamatuoran, hendaghan ang simbahan, usa na sila. Next question. Okay, salamat. Next question. Gibasa nimo ang among libro 28 Fundamental Belief nga matud pa the church, the pillar and foundation of the truth. Pautana, unsay nabasan mo diha? Nabasa ba nimo diha the Roman Catholic Church, the foundation of the truth, not the Bible? Tubag, yes Iya or no? ang tubag. Ang mabasa dire sumpay sa tema nato. Moderator. Objection, go ahead. Akong pangutana is categorical. So dapat tubagon niya una, yes or no? O sport Sige. ko. Yes, mag-yes ka, bro. Yes. Yes. Okay, 30 thank seconds. you. Yes. O nabasa ko sa ilang libro, the church is the pillar and foundation of the truth. Og sa magasin nga giuyunan sa iyang kauban, nag-ingon, the Apostolic Ancient Catholic Universal Church established by Christ. Og ingon ang iyang kauban, bago lang sila natukod. Next. Sama na next question na? Wala talaga. Ayaw. Next question. Maton mo
imong gitpag, yes, mabasa, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation of Truth, diha ba sa amo nga libro 28 fundamental belief nga imong gibasa, mao ba ang mabasa nga imong giingon nga mabasa kami tubag ka yes, tubag yes or no, mao o dili tubag. Niyan tubag, yes, gihapon. Kaya ang atong kasabutan, Biblia referensya. Ang inyong referensya nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. O kung sa nga simbahan, inyong referensya nagingon, the Catholic Church. Niya, nagingon din sa inyong libro. The Apostolic Church become independent organization separate from the national Israel, national boundary, were discarded, giving the church a universal character. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Final question. Final answer. Go Okay. ahead. I hope na matubag na gini. Objection, moderator. Objection. Walay side comment, di ba nagkasabot ha? Okay. Sorry. Go ahead. Go ahead. Okay. Matod mo, Mr. Talibong, mabasa diha sa amo nga fundamental belief. Kung atong ipabasa ka ha, sa moderator, kung naa ba diha gisulti ni Lydia White diha sa fundamental belief nga the Roman Catholic Church, the Pillar and Foundation of Truth, not the Bible. Musugot ka ba nga atong basahon ipabasa diha sa libro 28 Time. fundamental belief? Time. Niya, Musugot ka ba, moderator. Mr. Moderator? Mosugot ko, tinahod nga moderator, kung basahon ang akong referensya nga fundamentals o kining ilang ministry magazine. Kay mo na ang atong... Kay neutral, pare. Sige. Bro, ikaw basa, bro. Okay. Objection, Moderator! Okay, di ba? Objection, Okay. Moderator! Objection, Moderator! Ah, pipe down, pipe down. Pipe down, pipe down, pipe down. Objection, Mr. Moderator! Pipe down, pipe down. Naatay rules! Pipe Ang down. audience, dili mo singgit! Pipe down, pipe Dili down. mamagpak, edit na magkasinabot! Pipe down, pipe down. Ilam lang. Bro, Akong objection, nangutana ko sa 28 fundamental belief. Matod niya diha mabasa. Dapat diha niya basahon ang akong ibabasa kay mao iya gigamit 28 fundamental belief. The Catholic Church is the pillar and foundation of truth. Diha ipabasa. Counter objection, Go ahead, moderator. Ona, counter objection. Okay. Ang iyang giingon dito pangutana, mosugot ka ba? Akong gisugutan. correct. Provided nga ang akong gigamit nga referensya, mo'y basahon. Correct. Wala lang may magamit sa fundamentals. Okay. Kapit sa ministry nga nagpamatuod na ang Katoliko. Okay. Bro, cross-examination ta karon. Yes. Okay? So, ang gigamit niyang referensya kato. So, kato ang Okay, iyang ipabasa. Counter objection. Okay, counter. Counter objection ko. Oh. Ang ako manggod nga premise sa pangutana nga ayang gitubag is referring to our Okay. 28 fundamental belief. Correct. So, diha niya dapat basahon. Kaya yung nagibalik-balik ganina. Okay. So, dapat mauna ang iyang basahon, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Ang point is, musugot ka ba? Ang pangutana. Siya ang mutubag ana kung musugot si Bro Windel. Okay, Bro Windel, musugot ka ba nga Tinawag basahon? na moderator. Yes. Kondisyon ang naadi mo tubag ko sa kondisyon Okay. na ang kondisyon ako usab kining akong gipanggamit di na Okay. usa ka libro ang akong gigamit. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time. Kadali lang. Conditional question is another thing of challenge question. Final question, final answer, i-reconstruct na lang bro, kasi naman mo magkasinabot diha. Okay? Final na raban eh. One question, one answer na lang ni. Okay. So, pala na ko. Reconstruct. Okay. Waman mo nagkasinabot. Sige. Diha sa imo SDA Magazine nga gibasa Mr. Wendell Talibong nga matod mo the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth.
not the Bible. Sigurado ka ba nga maunay mabasa sa imong gibasa SDA Magazine? Sigurado ka o dili? Tubag. Siguradong sigurado mo bitong gigamit nako. Nag-ingon din balikon ko. Sa inyong magasin, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa na naa, sumala sa inyong magasin, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles. O kini nga magasin, giuyunan sa imong kauban. Time! Okay, daghang salamat! Brother Wendell Talibong o Brother Glenn Strongman Alado. Okay, kabatsan! Panglingkod pud mo kay ang tambal sa salitang ugat ang pagdawat ra. Ha? Lisod tambalan ang barikos, busa, lingkod pud mo panagsa. Okay? So, okay lang ba tadya? Kanang mga nada nagpayong? Okay lang ba mo? Okay lang. So kanang nagtanaw karon sa ato ang mga social media platform sa live ni brother sa 3E Media ni brother Jeffrey sa page sa punto por punto diya sa page nila brother Rusby og sa kang brother Wendell Talibong og sa uban pa shout out. Okay. So 10 minutos andam na sa imong ribat negative stand. Okay, may hapon. Okay, kay Sona. sadong. Wala na may ulan, gihanyo na to ng nananaway diya. Munaog ta dito, kadi kakita tong sa likod. Kato lang nag-video din ha, pero katong nananaway, naog ta sa bus, kay Correct, looy correct, ang sa likod. Kasi likod, dili pa ka- Di kita. ka kita intaw niya, siglin ra ba ang mo birada. So atras tayo, hanyo lang, hanyo. Okay, so atong kwan daw, hangyo lang. Hangyo lang ha, lingkod para makita ta. So dili mahimo gyapon tang public, dili ta ma-exclusive. Okay? Bro, Glenn Strongman Alado. Alright, so daghang salamat no. So may hapon sa pagkausap pakanatong tanan sa mga safeties, sa mga Roman Catholic, o sa mga igsoon ato mga Adventista, o sa mga 3 Media members. Ang ako karong pagbarog as a second stand, akong ipabarog ang kapaturan nga diin maoy gipirmahan ang Katoliko, matod niya, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Mao na ang among tema. So karon agi pagbungkag, ako pong ipabarog ang kamatuoran aron masabtan sa kadaghanan kung unsa gayud ang puod ng kamatuoran. Mao na igsoon. Una na kong pangutana kaganina sa iya, matod ko mag-igsunan kung ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang sukuranan haligi sa kamatuoran buot ba sabton dili gayud di ay ang Biblia ang nagdala sa kamaturan. Iya ka nang gitubag mga higala ko mag-igsunan buot pasabot mag-igsunan ang Romanong Katoliko nagtuo nga ang Biblia dili sukaranan sa kamatuoran. Mao na ang ilang doktrina, wala sa Biblia na sa referensya. Gigamit niya ang among mga libro, ang libro nga the 28 Fundamental Beliefs nga matod niya ang the church, the pillar and foundation of truth. Iyan ang gigamit isog nga balik-balik gikan sa unang barog hangtod sa ikaduha. Gibalik niya igsoon. Pero sa dihang ako siyang gigukod. Diha nga punto. Igsoon, mangita og lutsanan. Mangita og lusot. Ingon siya. Matod niya mang igsoon. Ang fundamental belief nagsulti ba the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth? Parting uyunan na ison, yes. Kay yes man, sa ato pa mabasa diha sa among SDA 28 Fundamental Belief nga the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Pero ison, wag gyud nabasa diha. Gigukod na itong maayo, aron lang yun siya mas ipit igsoon kay naipit na ni dagan sa SDA Magazine pagkaluya. Mao ni ang baruganan igsoon. Gigamit po niya 1 Timothy chapter 3 verse 15. Una na ko pangutana sa iya ang 1 Timoteo 3:15.
Mao ba ni ang nagpahibalo, nagpamatuod sa imong tema nga gipamatudan? Matod pa nima, yes, pati nakuha sa yes. Pag kondisyon, asa mabasa o mabasa ba? Diha! Sa 1 Timothy chapter 3, verse 15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Pero igsoon, grabing palusot. Di siya mutubag, direkta sa kapitulong bersikulo sa Biblia. Kaya nga naman, nasayod siya, dili mabasa, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Ang iyang lusot, nidagan sa Stay Fundamental Belief, nidagan sa Stay Magazine, pastilan. Pero ako pangutana, diri sa 1 Timoteo 3:15. Basigwa ni masabte. Unsa maning ania sa 1 Timoteo 3:15 akong basahon igsoon. Para maklaro nato kay aron masabtan sa mga katawhan kung unsa gayud ang kamatuoran igsoon. Matod pa rin aron nga kun malangan ako masayod ka na nga kun unsaon paggawi sa mga tumutuo isip pamilya sa Dios. Kita nga mga tumutuo mao ang iglesia sa buhi nga Dios ug iyang gisaligan nga mubarog nga manlalaban sa kamatuoran. Unsa di ay igsoon? Manlalaban sa kamatuoran. Ang iyang basihan, mga kaigsuonan, ni 5 minutes. Mr. Talibong, huyang kayo. 5 minutes. Huyang nga naman, ang iyang gisaligan, puro referensya. Kaya naibalo siya, dili mabasa ang iyang gipamatudan, sumala sa Biblia, pero basig na limot siya ang among tema o gipirma ang tema, Biblia o referensya. Dapat mutubag siya asa ko dapit mautana di kay mulusot asa pero bisag unsaon paningkamot di kalusot. May lagana ison na abta taguras daghan pa takoy pangutana ison. Siguro mangutana ni siya sa ako karon. Ibalik niya ang magazine Stay Fundamental Belief. Katong iyang gibasa kunuhay nga Biblia, atong paabuton ang pinakalisod nga pangutana ni Mr. Wendell Talibong. Paabuton ato na. Kay ato kanang atbangan sa tinuod nga kamatuoran. Kay nahibalo ko ang pamatud-an ni Wendell Talibong, bakak ka na. Nganong bakak? Dili mabasa sa Biblia, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, pero nagtuo ko igsoon, na daghang makasabot, pero kay dili man nila madawat, igo na lang ta igsoon, mamutbot. Igo na lang ta igsoon, masuko. Kaya nga naman, kani igsoon, di gid ni malabanan sa amo nga kaatbang nga Romanong Katoliko. Gidala ni Mr. Wendell Talibong tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamatuon siyang tima, prang timang gipamatudan dili mabasa sa Biblia. Ang iyang ipangbasa puro referensya, pero ang referensya niyang gibasa wa gyapon mo laban sa iya kay wala mag-ingon the church o the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Wala gyud kana nakisunan. Busa karong kapunon isoon naa pa man siya 10 minutes sa pagpangutana. Ako daan sagnan igsoon ang iyang mga pangutana ato ka na tubagon pinagis kamaturan tinuod nga kamaturan Biblia. Gamit kong usa ka bersikulo igsoon para ato makita kung unsa gayud kini ingon dinhi sa mga pulong sa Dios
gisulti gyapon kini ni Apostol Pablo. Ingon siya, itudlo sa husto nga paagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. 2 minutes. Sa itudlo 2 minutes. ang pulong sa Dios mao ang kamaturan. Unsa ning pulong sa Dios nga kamaturan naa diri makigsunan sa ako nga Bible. Kini nagpahibalo kanato walay lain igsoon. Ang iyang gisulti na Apostol Pablo. Matod pa niya igsoon dinhi sa iyang gisulat. Matod pa niya ni, you know how when you were small child, you were taught the Holy Scriptures, and it this that make you wise to accept God's salvation by trusting in Christ Jesus. 16. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us with us true and to make realize sa ato paison tibuok Biblia gipahibalo ni Pablo mao ang kamaturan. Ang church mato pa ni Pablo manlalaban sa kamaturan. Manlalaban. Sakto tong gipadayag ni brother Julito nga ang church manlalaban sa kamaturan. Dili ginamalalis igsoon kay akong gibasa ang Biblia. Pero mangita siya live version igsoon ni ako'y Biblia. Tulo ka buok nagsulti ang simbahan manlalaban. Mao na igsoon, mo na sipyat si Mr. Wendell Talibong sa iyang pagpamatuod nga mato niya, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Isip-isip mo gamay ng igsoon. The Bible was rejected by the Roman Catholic Church because the Bible is not the pillar or foundation of truth. Matod pa sa ilang presentation. Okay, og nitingog na nga itong mahiwagang orasan. Nagpasabot lang na humana ang 10 minutos nga negative rebuttal sa atong igsuon nga si brother Glenn Strongman Alado nga gikan sa 3A Media. Inom sag tubig bro kay muhatag og pangutana ang atong affirmative karon. So sa tanang bag-ong nangabot, welcome. Sa tanang ganina ra nangabot, uga na ba mo? Uga na. Ang adlaw na ulaw, di na mo balik kay alas 4:30 na. Ugma pa to mo balik. Pero padayon ta. Andam na ka bro Wendell Talibong. Andam na, tinahod mo Kay dito. andam na maka. Go ahead. Niya ang unang pangutana. Unang tubag. Gigamit mo ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 sa imong gigamit. Yes or no? Mabasa ba dinhi nga ang Bible is the pillar and foundation of truth? Mabasa dili? Tubag. Honestly, dili mabasa. Diha sa unang Timoteo, 2 Timoteo 3:16. Apan wala po'y mabasa. The Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod. Sunod nga pangutana kanang lisod. Sunod. Kay di man mabasa sa Bible, busa di ka matuoran para nimo. Ang giuyunan kaganiha ni Julito nga mabasa One Holy Apostolic Catholic Church. Kamatuoran ba to nga mabasa sa Biblia dili? Tubag, dili ko muuyon na kamaturan ka na. Kay nga naman, dili Romanong Katoliko ang gitukod ni Kristo kung imong basahon diya sa Biblia aron imong isingit dito sa 1 Timoteo 3:15 Mr. Talibong. Sunod pangutana kanang lisod nga pangutana. Sunod nga pangutana kanang Sunod, lisod. Kadtong giuyunan sa imong kauban kaganiha nga si Julito nga kamatuoran o karon ikaw nag-ingon di kamatuoran asay tinuod yung duha. Tubag! Tubag! Tinuod ni
nga akong gidala nga Biblia kay wala dinhi magsulti the Roman Catholic Church, the Pillar of Foundation of Truth, not the Bible. Mauni ang tema, Mr. Wendell Talibong. Busa ang imong pangutana nga sayon, natubag usab sa sayon nga tubag. Busa pangutana naglisod pa, Mr. Talibong. Next question. Objection, moderator. Objection, go ahead. Categorical question to, moderator. Okay. Asay tinuod ninyong duha? Okay. Counter objection, Mr. Go ahead. Moderator. Go ahead. Palihog moderator, adil nato sila pasigiton kay Okay. gugnog ba? Okay. Moderator's time. Audience, Okay. ayaw mong syagit. Okay lang. Go ahead, go ahead. Akong counter objection, Mr. Moderator. Klaro namang gyud nga ningon ko nga ang akong giyunan kini ang Biblia. Ako may nibarog sa akong side. Ako'y adunay katungod. Motobag sa pangutana nga dapat ipangutana sumala sa akong gipaborog. Moderator's time. Bro, akong klarohon, ikaw ang uyon sa duha man. Ako lang klarohon, ikaw man. Ang pangutanan niya, kinsay tama ninyong duha. Ikaw, Ako gitubag. kanay mong tubag, kanay lang. Kanay mong tubag, nga ikaw ba ang tama, sabton ba na? Ako gitubag ang tama ang Biblia. Kay ako nga nagbarog. Pwedeng masayop si Brother Julito kay tao lang. Pero ang among basihan sa kamaturan, dili ni masayop. Mr. Talibong, pautana. Moderator's time, kadali lang. Posa. Okay. Ang pangutana, kinsay tama ninyong duha. Brother Strongman Alado. Nihatag og verdict ang moderator, 2 out of 3 kinahanglan mutubag ka, kinsay tama ninyong duha. Ikaw ba o si Julito? Counter objection. Moderator's Mr. time. Moderator. Bro, kuha na lang nabilin. 6 seconds imong 30 seconds nabilin. 6 seconds na lang. Okay. Motobag na ko. Ayas, bro. Kinahanglan mo mopili, kinsay tama, ikaw ba o si Julito? Okay. Polos, tama ka na. Sumala, sige pahayag ni Brother Julito. Tama. Okay, time pause. Kadali lang. Kada kamita. Okay. Tama po ko. Mora nga kami tama, dipindi sa pagpahayag. Time. Bro, mo to ilang tubag. Go ahead. Yes, sunod ka pangutana. Sunod tubag. Nag-ingon ka man, nga pareho mong tama. Baguhay pa lang nag-ingon ka, pwede ka mong duha masayop, kay Biblia mo'y husto. Asay tinuod, ane? Tubag. Hosto parihas. Kaya naman, hosto ang Biblia nga akong gibasa. Ako nga nagbasa, hosto. Ang Biblia akong gibasa, hosto. Pwede masayop ang nagbasa, pero ang gibasa di masayop. Sunod, pangutana ka ng lisod. Kanang lisod gyud. Kanang lisod. Sunod ka pangutana. Sunod tubag. Mao ba'y imong giingon kaganiha pag dili mabasa sa Biblia, dili tinuod? Tubag. Ang imong tema, dili mabasa, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation of Truth, not the Bible. Maong dili ka maturan kay wa mabasa.
Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sa Biblia nga imong gigunitan karon, asa mabasa, the Bible is the pillar and foundation of truth. Tubag. Tubag. Dili na maoy akong katungdanan. Objection. Kay dili. Ops. Hilom sa hilom. Okay. Hilom sa. Okay. Go ahead, bro. Go ahead. Ay, Dili na ko katungdanan ang pagbasa kung ang Biblia mo'y sukuranan. No! Kay ako, negatibo ko sa iyang timang gipamatud-an the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Mao na Objection, ang Moderator. akong objection. katungdanan. Go ahead. Objection, moderator. Go ahead. Objection. Ang akong objection, ganihara silang duha nag-ingon dili ang Santa Iglesia kundi ang Bible. Kaya nangutana ko base sa iyang Bibliang dala. Asa mabasa sa Biblia, the Bible is the pillar and foundation of the truth. Counter objection. Counter objection. Counter objection. Ako ang adunay katungod sa iyang gipabarog. Dili kay ako imo pamatuod. Nasayop si Mr. Wendell Talibong. Unta, wa na lang kamo pirma ang timaha. Ako na lang unta na pamatuod Moderators. nga ang Biblia mao ang foundation, the pillar of truth. Moderators Ana time. unta nga tima ako Moderators ipafirmatibo. Moderator's time. Bro, klarohon ako. Ang gipangutanan nimo base sa iyang Biblia nga gigunitan. Moderator's time. Okay, ilom lang sa ta. Ay di lang sa ta magsaba-saba. Lagi. Kana lang. Dili to. Pila ka minuto? Bilin? 7:41. Ano bilin? Okay, Brother Wendell Talibong. 2 out of 3. Next question ta, bro. Wendell Talibong. Salamat, moderator. Next question. Next to Kay supa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang pillar and foundation and truth. Pangutana, uyon ka nga para sa inyong sabadista ang Biblia ang pillar and foundation of truth. Tubag. Sayop ang pangutana. Objection, Anong moderator. sayop? Dili man na nako katungdanan na pamatod about sa simbahan o sa tinuan sa Seventh-day Adventist ang among tema, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Naliko na si Mr. Talibong sa iyang tema. Kaya nga naman, wa na sa ilaing ikapangutana. Objection, moderator. Objection, go ahead. Komentaryo na. Mura gid Iyang painayan rules, na akong moderator. Excuse No me, side mura gid painayan comment. ang microphone. Oh. So, categorical question must Mic be test. answered categorically. Okay, pinahin ako microphone eh. Okay. Kadali lang. Cambio ta, be. Cambio ta. Sige lang. Dire ka na lang. Okay na. Mic test. Akin eh. Mo ni ako tiyo ganina. Okay. Relax lang mga Okay. na. Friendly dialogue lang ni. Wala Okay. tayo kwan. Bro, Personalan. Wendell, naatoy categorical. Ako pangutana. Yes, mabasa ba Oo. sa iyang dalang Biblia na ang Biblia pillar and foundation of truth? Mabasa o dili? Okay. Moderator's time. Counter objection. Counter objection, go ahead. Dili man to mao yang gipangutan na kaganina na siyop siya. Nalimot siya. Okay? Ang iyang gipangutana nga kategorikal,
ang Seventh Adventist mao'y nagdala sa pillar of truth. Mamo ni pangutana. Naunsa nalimot na si Mr. Watalibong, naglibog na siya. Unsa ipangutana? Moderator's time. Bro, Tinahod nga moderator, wa ko Okay. maglibog. Kay nangungtana ka, categorical mo to'y categorical correct. nako. Okay. Oh. Ang unsa may final question nimo? Ay, kuan mo, Ang bro. sunod na question Kanila nako. question. Kanila, Oh. katong last. Para maklaro Atong na. bersikulo niya na mabasa ba dito na ang Bible pillar and foundation of truth. Mr. Moderator, Mabasa dili. Okay. naka-live na video. Pwede na to tanawon, review kung unsay last question niya. Kay nalimot siya sa iyang pangutana. Moderator's time. Okay. Naglibog Nalimot taon. man o wala. Bro, padayon sa pangutana. Okay. Time posta. Sige, Padayon sa kani ato pangutana. masihan karon para klaro. Misupa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolica Catholica Romana mao ang pillar and foundation of truth. Ang pangutana, asa mabasa sa Bibliang dala mo na ang Bible is the pillar and foundation of truth? Kana. Tubag, gibalik na po niya. Akong tubag mauni. Ang mabasa sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 igsoon. Tagay kog panahon sa pagbasa aron atong makita madayag unsay gisulti ining bersikulo ha. Ingon din ni Mr. Wendell Talibong, ingon din ni hulat sa kita nga mga tumutuo Time. mao ang Time. iglesia. Next question. Next question. Uyon ka ba sa giuyunan sa imong kauban nga si Julito? May tungod sa inyong libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of truth? Tubag, kulang ang imong pangutana. Objection, Ang Moderator. imong tema, Mr. Wendell Talibong, basig nalimot ka. Ang imong pangutana, Objection. kulang. Ang imong tema, Categorical the question. Roman Catholic Categorical Church, time, kada lang. sumpayi, ayaw putla, kay ang imong Bro, na ipamatod-putol. objection, bro. Na objection. Oh, categorical question to. Uyunan ba niya? Kay sundan pa nako. Okay. Oh. Bro, kadali lang. Kadali lang. Unsa to imong objection, bro, Wendell? Palihog lang ko. Ang objection nako, uyunan ba niya ang nasulat sa ilang libro nga giuyunan na siyang kauban? Okay. Na the church is the pillar and foundation of truth. Uyunan ba niya na? Okay. Nakay counter objection. Ayaw to baga ha. Counter objection. Counter objection ko. Nga anong mingko sayop ang iyang pangutana. Bro, objection. Putol ang iyang pangutana. Dapat ipangutana niya, uyon ka ba? Mabasa dinhi sa among libro. Okay. The Roman Catholic Church, the Philip Foundation. Mautana Okay, ipangutana. kadali lang. Moderator's Oh, na time. sakto, sayop, Moderator's time. putol. Usba ang pangutana, Mr. Talibong. Kadali lang. Moderator's time. Categorical question lang to. Affirmative lang to na pangutana. Affirmative to negative lang ang pangutana. Uyunan gani mo ang uyunan ng ganito daig ganina. Affirmative man. Rebuttal man. Kailangan ka mo ano hatag ka. Iba to bag dili. Dili. Okay, sa lagi dili ka. Dili ka. Okay na? Okay, bro Wendell, 2 out of 3. Next question, palihog. Next question. Next tubag. Kining niya sa inyong libro, the church, the pillar and foundation of the truth. Nga gisgutan din ni Apostolic Church, Universal Church. O yun ka ani dili. Tubag,
Diha sa imong gi-chapter nga babasa, the pillar of truth is church, walay Roman Catholic Church diha. Objection, Dapat Moderator. basahon Objection. usa. Ipabasa usa Roman Objection. Catholic Church aron uyunan. Objection. Yes, bro. Objection, Moderator. Patubag na ko ang iyang pangutana. Okay. Ang pangutana na ko. Ang Ako gingon may- din tinahod ako may ng Moderator. tigtubag. Alam sa. Ang gingon din tinahod ng Moderator, the church is the pillar and foundation of the truth. O kini Apostolic Universal Church. Uyunan ba niyan eh? Okay. Sige, bro. Tubag. Ay sa, objection to. Mo counter ka. Sige. Akong counter objection, walay Roman Catholic Church diha. Kung naa may Apostolic Universal Church, dili na Roman Catholic Church, kay na ay iyong libro. The word Catholic, we cannot found the Bible is referring to the church. Dili ka na Romanong Katoliko. Sayop ikaw. Dapat mangutanag insakto. Moderator's time. Brother Glenn Alado, 3 out of 3, tubagon nimo ang kategorikal. Go ahead. Paki-refresh sa pangutana para matubag o direkta. Balikon ang Ano pangutana. mong katawa man? Pipe down. Sumala sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. And this church is the Apostolic Universal Church. Oyon ka ba ni Ene o dili? Tubag. Di ko mo yun. Ay sa, wapo ko man, di ko mo yun kung imong isampak niya o insert the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mr. Talibong, ayaw kalimot sa imong tema. Okay, sunod, Moderator. Sonod. Linong naman siya. Gamay na lang kayong kulang. Sige, next question. Next question. Baguhay pa lang nag-ingon ka nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining gisgutan sa inyong libro na Catholic Church headed by the Pope, ang pangutana, di ni ang Roman Catholic Church. Tubag. Tubago na to. Kanang imong gibasa niya, wa na mudapig sa inyo. Kaya nga naman, kanang nga libro, dili na nagpamatuod nga ang Romanong Katoliko, the pillar foundation of truth, not the Bible. Wala Objection, na mapamatuod. Moderator. Okay, objection. Go ahead. Klaro hausa. Objection, go ahead. Objection, Moderator. Klaro ang pangutana. Oh. Ingon man siya na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Kay ang Catholic Church, not the Roman Catholic Church, sa ilang libro, Catholic Church headed by the Pope. O yun ka, nga di ni ang Roman Catholic Church. Okay, moderator's time. Naki-counter objection. Counter objection. Ang among basis sa maong pangutana, katong iyang gibasa kaganina is the fundamental 28 fundamental belief. Wala siya nagamit ana. Ang ako pong basis sa akong pagbarog, ingon din ni, and the Bible cannot find Bro, exact word Catholic. Bro, ayos sa- Mao ni akong basiha. Bro, counter objection lang, bro. Counter objection lang. Lagi. Kung na nag-object ko, kaya nga naman, lang. dili man inline sa iyang gibasa kaganina, ang iyang pangutana. Okay, moderator's time. Okay, Brother Glenn, 3 out of 3, tubaga ang kategorikal. Go ahead. Nakakay nabilin nga 27 minutes. Tubago na ko. Go ahead. O yun ba ko? No. Kaya nga naman, ni Adinhe, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Mao na kanang gibasa nimo, wala na nag-refer the Roman Catholic Time. Church, the pillar foundation of Next truth, question. not the Bible. Next Sunod question. ka Next pangutana, question. gisundan ko siya, Moderator. Ingon man siya
nga ang Next question. Catholic Church Excuse me, moderator. Okay, go ahead. Premise. Next question. premise. Next question. Nagdagan yan 30 segundos. Oh, premise. Okay. Ingon man siya kaganiha na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ayog likay. Excuse me. Ingon. Excuse me, Okay. moderator. Moderator's time. Excuse me, moderator. Ang akong giingon dinhi ko nagbase. Akong gibasihan in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Iyang gimisleading ang akong gisulti. Pagka na lang yun. Dili na maoy Objection, akong gisulti, moderator. Mr. Talibong. Okay, counter objection, bro. Dili na mao. Counter objection. Sakpan. Gilista na ko ang iyang pahayag, tinahod Okay. nga moderator, nag-ingon siya, ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Busa gisundan ako, niaman sa ilang libro, Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa, di ba ni ang Roman Catholic Church? Okay. Counter objection. Counter objection, kadali lang. Nata sa cross-examination karon bro. No? Kanin siya, next question na ni. So, tubaga lang palihog bro ha. Tubaga lang palihog. Kay magsige tag counter objection, di tamo sibog. Okay? Gitubag naman ako. Okay. Objection. Wala dito. sa kauyon sa akong tubag. Okay. Ni object man siya, nag-object pug ko. Okay. Gipasabot na ko ang iyahang pangutana, gikot niya sa gisulti nga misleading. Okay, moderator's time. Misleading ang iyang gisulti, wa ko nagsulti sa gisulti. Moderator's time. Bro, Wendell. Bro, pangutana bro, naka-time post ta kay padayon na to yan tubag. No? Okay. Nasa nabilin nga 20 seconds. Sige, Sunod bro. nga. Ay, katong last ni mga pangutana. Last nga pangutana lagi. Mone. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Niyaman sa inyong libro. Excuse me, Sa moderator. Ayaw sapaw. Ayaw sapaw. Objection. Ayaw sapaw. Objection, Mr. Moderator. Okay. For clarification sa among side, mao Ayaw na ang sapaw. akong address Ayaw dito sapaw. sa moderator. Nga nung Moderator's mapalagman time. mo, nga naaman tay rules. Bro. When the time, when objection, Bro. direct to the moderator. Bro, kadali lang bro. Kadali lang bro Glenn. Kadali lang. Okay, klaro na ko ha. Bro Glenn, para maklaro na to ang pangutana, gipausab na ko ang pangutana, no, gipabalik. Wala gadagan ang oras. Pahumana sa siyang pangutana, kay dili man mo dagan ang oras kung dili nakamutubag. Kay ana ba? Para masabtan na to unsa ang pangutana ni Brother Wendell. Bro, ayaw sa objection bro, pahumana sa para masabtan. Pangutana bro, pangutana. Okay, balik na ko. Tinahod nga moderator. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Sa inyong libro, ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Uyon ka ba nga dili ni mao ang Roman Catholic Church? Moderator's time. Tumagon mo or mo Egyptian ka? Tubagon ako. Okay, 20 seconds na bilin. Go ahead. Di ko muuyon sa imong gibasa. Kay wa ko mag-ingon. The Roman Catholic Church is not referring to the Roman Church. Ang akong giingon, the word Catholic is not referring to the church. Wa ko mag-ingon, not referring to the Roman Catholic Church. Misleading. Ang Time. iyang pangutana. Sunod Time. pangutana, Next nagtudili question. mabantayan. Next question. Next to ba? Igamit mo ang The Apostles' Creed. Yes. Uyon ka ba nga diya sa maong pahina, mabasa nga si Kristo ang gatukod? 3 minutes. Wata nagdebate kung si Kristo ba nagtukod. Wata nagdebate kung si Kristo ang nagtukod. Ako lang gibasa dinhi sa maong Apostol Creed. Ngayon dinhi in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Mao nga dili ni mo-prove nga ang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Pero kung diri ila man ning libro, natural mo dapig din nila. Pero ang akong gikot kaning nasupak sa ila. Time. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Sunod to ba? Gigamit mo ang among libro para supakon ang tema. Uyon ka ba o dili? Categorical question. Nga sa libro nga imong gigunitan, ang Katoliko gitukod ni Kristo. Tubag! Digig ko mo yun!
Di ko mo oyon nga naman imo man ning libro in tawon sa Katoliko man libro kung uyunan ako ni sa marami uyon ko ang Katoliko gituko ni Kristo pero hinumdumi talibong basahon sa Biblia ang imong tema the Catholic Church the pillar and foundation of truth not the Bible. Okay. Mao na ang imong tema ayaw simang. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Tinawag nga moderator, ako ngayon, nga di isa si mo sapaw-sapaw. Okay. Eh, mo man among kasabutan. Padayon. Sunod tubag sapaw na. Ay, sa. Padayon. Sunod pangutana, ingon po ko sunod tubag. Sunod Ayan, nga kan. Kung masulti sa mo Okay. tubag yung good Okay. Padayon ta. Sige, go ahead, bro. Okay. Isa, kadali lang. Kay ingon ka man nga, Kadali lang. ang Catholic Church kay gigamit nimo sa credo di mabasa sa Biblia. Kadali lang. Kanang ganina, ako nang ipaklaro nga, wala siya masapaw, nagtubag siya pangutana. Busa, ayaw ina nga, nisapaw siya. Ha? Klaro man siya. Nagtubag to siya, di wala to masapaw. Correct. Manay sakto nga moderator. Tinawag Okay. ka moderator. Moderator ni Tahoron. Okay. Sige, bro. Go ahead. Oh. Padayon na, bro. Okay. Sunod nga pangutana. Kining magasin ninyo nga giuyunan sa imong kauban nga si Julito, the Apostolic Ancient Catholic Church, established by Jesus Christ and His Apostles. Mao ba ning simbahana ang giingon sa inyong libro nga the pillar and foundation of truth? Mao ni dili? Tubag. Dili na mao. Okay. Dili na mao. Ngano? Wala gyud muuyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang Romanong Katoliko the pillar and foundation of truth not the Bible. Sorry kayo talibong natay tema ang imong pangutana pulos kulang putol. Okay. Sumpaya. Moderator's time. 1 minute na lang nabilin sa tong oras. Final question, final answer. Go ahead. Sunod. Sunod Kay tubag. nag-ingon ka man nga dili tinuod kaganiha giangkon sa imong kauban. Nga kining na-publish tinuod. Ang pangutana, asa man ang buhay tinuod yung duha? Tubag. Gibalik naman ang pangutana ha. Kay last question naman tinuod ming duha. Very good. Sumala sa iyang gipamahayag o sumala sa akong gipamahayag the Roman Catholic Church the pillar and foundation of truth not the Bible kana wala sa Biblia. Sorry talibong, you feel this debate nga dili ka kabungkag sa kamaturan. Time. Okay. Daghang salamat, Brother Glenn o Brother Wendell. Atong palakpakan ang atong mga speakers. So nadungog nato ang ilang tubag og mga pangutana. So hinaot daghan ang nakakaton hilabi na sa atong mga viewers sa social media. Shout out. Okay. So karon modritso na ta karon sa atong final stand or conclusion. So 5 minutes lang ni walay objection. Pwede kay ko. So 5 minutes ni walay objection. Pwede. No? So hilom lang ta para madunggan na to ang final statement sa atong katbang. Muna hatag ang negative side, musunod ang affirmative side. Julito Daeg, 5 minutes. Final conclusion, ready na ka? Okay. Okay. Hey, mic Kung testing. motingog ka, mudagan imong 5 minutos. Go ahead. Hey, mic test. Okay, mayong hapon mga igsoon. Okay ra mo diha? Actually, ang ato dire learning. Ang padasig nato ninyo, naminaw mo both side magtuon pog personal. Kay dili nato malikayan nga mabayas sud kay nagtubo man ta diha. Ang SDA posible mo bias, ang Roman Catholic Church nga brethren mo bias. Daog jud to. Pero ang mudaog ani mga kaigsunan ang kamaturan ang pulong sa Ginoo. Mao na nga ang ako padasig ninyo while nga mo review mo sa video magtuon pod mo.
sa akong evaluation, conclusion man moribatal po siya. Gipangutanan nako ang akong higala ginina nga ang pulong ba sa Dios dili ni mo'y sukaranan sa kamatuoran kay inyo yung simbahan. Yes or no? Ingon siya, dili, yes. Pwede na ko na ma-review, pwede po na ko na ma-reels. Oh, kay ingon man dyan siya nga dili mo'y sukaranan ang pulong sa Ginoo. Na ko'y pang-reels anak gamay. Unya sunod. Sunod. Gipangutan na po siya ni Glenn Alado, kining akong partner. Actually ganahan man jud ko nga usa ka adlaw nga sharing nindot man day. Sir, nindot man day. Oh, kanang inamigo nga learning makuha, nindot. Gipangutan na siya nga sa wa pa ang Roman Catholic Church naa na ba ang kamaturan? Ningingon siya, yes, nana. Ning kontradik sa akong pangutana nga nag-ingon siya nga sa wa pa ang Word of God dili kamatuoran, sukaranan. Pero sa diyang gipangutana siya kaginina nga sa wa pang Roman Catholic Church na ba karon ingon siya naana. Karon higala igsuon ang Ministry Magazine. Nag-ingon ko sa akong pag-ingon nga dili kay ko muuyon ana. Karon kay ingon man ang moderator nga tubaga. Lisod man po kayo i-reject nako ang mga autor. Ingon ko, tinuod ang gisulat. Tinuod ang gisulat. Pero wa nagpasabot ang author ning laban o ning ingon nga ang Romano Katoliko founded by Jesus Christ. Kay ang author akong gipaluap diri, kini laging putol-putol ba? Oy, ang statement des Katoliko naapagali diri. Kung ning dawat ko sa challenge ato murag nindot. Kay naa may referensya gikot di ay ang gitawag og kitong author. Gali ning ingon siya diri sa continue nga paragraph. Ingon siya, oh. Okay. Romanism did not exist in days of apostol. Sa mga adlaw sa apostoles, Roman Catholic Church. Mao na nga ang libro nga iyang gigamit sakto. Kay nagkot lagi sakto pod akong pag-ingon nga gikot. Oh. Ingon na ni higaligson. Normal man na nga naay pagkot. Pero kining akong libro dili jud ni gikot. Ang mga historian jud ani nagpamatuod nga ang Romano Katolikos pagkatinuod giusab nila ang original na turo ng mga apostol o gipatay nila ang musupak. Dili man ni kotisyon kay wa jud nako nakit-i diri ang mga quotation mark sign. Ingon akong higalan si Gapo nga kuan matud niya nga from Orthodox ba na? Wa jud diri bisan pag challenge wa jud makita. Mao na nga dili jud mi mudawat ako Romano Katoliko ko. Pero bisag unsaon ko evaluate bisan pag masakitan ko sa mga pastor sa SDA kay usahay tao ra po na sila. Pero wa ko'y laing kabalhinan. Kay doktrina man ta nagdaog di man sa mga tao. Sakto man to imong giingon pod Mr. Talibo nga dili basihan ang mga sipyat sa mga tao. Nagdaog ta diri sa doktrina. Bisag unsaon nako mga igsuon og tuon ang Biblia. Ang foundation, ang sukaranan, ang Dios ang iyang pulong. Asay nauna, ang pulong sa Dios gihatag sa tao. Diha nanukad ang kamatuoran. Dili pwede nga ang iglesia muhimog laing kamatuoran nga sukwahi sa gisulat na. Di man na pwede. Kay Dios day ang iglesia. Muna nga sa sunod topic nindot po ni. Kay naadyo diring duga nga mga idea nga muhimo og mga pulong day ang simbahang Romano nga matod nila gitugutan sa Ginoo. Wala igsoon nga sa pagkatinuod. Moingon siya ning uyon ko nga ang Romano Katoliko sa libro ning uyon ko sa konsepto sa autor. Pero putlo nimo siya moingon kag murag nakadaog. Bagting na. Okay, og daghang salamat Brother Julito Daig sa imuhang 5 minutes na conclusion. So karon mo proceed ta karon sa affirmative side. Bro Wendell Talibong 5 minuto. Kung mutingog ka mudagan ang imong oras. Go ahead. Salamat, tinahod nga moderator. Nasaksihan ninyo mga kapatid, kagadiha, nga gipangutana nato kung asa ang tinuod nilang duha. Ingon siya ang Biblia ang tinuod. Silang duha pwedeng masayop. Gikambyo niya.
silang duha na po'y tinuod. Ipit, oy. Okay. Gigamit ni Igsoong Julito kaganiha nga ang libro ni Saide nga giusab sa mga apostolis. Giusab sa Iglesia Katolika ang mga pagtulunan apostolis mo na gitawag fundamentally the same. Nga naman, ang mga apostolis kaniadto, doon na ba sila templo ang ibarkahan og 70 Adventist? Wala. Pero nga naa sila? Naa ba sila Bible nga King James Version ang mga apostolis kaniadto? Wala. Resulta na sa fundamentally the same. Sa ilang ministry magazine, kinsa ang gabahin sa kapitulo bersikulo sa Biblia, giangko nila si Cardinal Hugo de Santo Caro. Kung sayop ang Katoliko, nganong ilang gidala-dalag Biblia, kinopya man nila. Ha? Isip-isip naman pag may time. Oh. Wala maguba sa atong pinangga. Ang paksa nga papantudan ko nga ang Iglesia ang haligi at suhay ng katotohanan. Nga naman, di pa matudaan sa ilang libro. Kaya nangutana ko, kinibang naa sa libro nga Pillar and Foundation of Truth. Mao baning niya ang gipamatud-an sa inyong ministry magazine nga One Holy Catholic Apostolic Church. Ang isa ni angkon, permero miingon siya kotisyon. Unya kay di man na kotisyon. Sinulat man na silang author. Nya kotisyon ko no. Unya gigamit-gamit nila ning niya. Dili mabasa sa Biblia. Wala tay supak sa ubang version di mabasa. Gisupak ba nila ang Paraphrase Bible nga akong dala? Wala ko kadungog nga gisupak nila. Gisupak ba nila ang mabasa sa Paraphrase Bible o ng Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15 na the one Holy Catholic Church? Foundation and pillar? Gisupak ba nila? Wala. Nga naman. May tungod kay dili nila mapuka na nga kamatuoran. Nadungog ba ninyo na kaganiha? Gisupak nila? Wala. Unya muingog. Wa makabarog? Wa kabarog sa tima? Oh. So, ipit, oy. Oh. Now, ang gingon diri sa libro, aware di ay siya ngayang gigamit, nagipamatudan na ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Pero dili kuno mo pabor sa simbahang Katoliko. Kay di mabasa sa Biblia. Kaya gipangutana nato, kining gipamatud-an ninyo nga one Holy Catholic Apostolic Church founded by Jesus and His Apostles, asa ni mabasa sa Biblia? Di, ibig sabihin, gamit sila og history. Ang problema, ang history, gihimo nilang story. Busa ang ilang referensya na resulta, diferensya sa ilang pagsupak. Wa gyud ta makadungog mga kapatid. Nagisupak nila ang gigamit natong church, pillar, and foundation. Ang pagsukak lang nila, way mabasa diha nga sumpay nga Roman Catholic Church. Kaya nga, matod pa ni kapatid na alado kaniha. Ingon siya, basta Catholic Church, dili na siya Roman Catholic Church. Unya, unsaon man nato ning ilang libro? Ha? Ang libro nila? Oh. Nag-ingon ba din ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa? Na kung ang Catholic Church dihi mao ang Roman Catholic Church, unsa man din ang timbahana gipanguluhan sa Santo Papa? Unya sa side ni Igsoong Daig, ingon siya, gikan man kus Romano Katoliko. Gikan kus Romano Katoliko. Ken sa may katumanan sa unang Juan 2:19. Mga kaigsunan, daghang salamat. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong. Og dire natapos ang unang hugna
sa atong public debate. So taod-taod, mo relax sa tagamay mga 10 minutes lang. No? Kay naapatay kaduhang tema. So kanang nanindog diha, lingkod-lingkod pod mo. Ayaw ninyo hulata, mo balik si Haring Araw kay ugma pa to. Kay alas 5 na. So, inom sa mong tubig diha, pagihi sa mo, libre dito ang CR sa likod, ihulog lang 5 daan sa lamisa. Okay? 10 minutes, balik ta. Once again, magpasalamat dahil ko sa sponsor sa saging. Wag yung ko ni Bating katulog. Murag na kape. No? So, salamat kayo sa sponsor sa saging. O salamat kayo. Pwede. Og shout out din ako ang mga Catholic Faith Defenders sa Samal Chapter. Sa Surigao Chapter, ila Rusbe, sa Bohol, sa CF Lamp Jensen, o ang atong mga kauban sa San Pedro Cathedral, mga sa CFD Davao, Diocese of Butuan, o ang presensya sa atong spiritual director, si Father Julian Enriquez Pads, may hapon. Okay. So, ang ato ang mga live, no, sa punto por punto, sa tanang platform, i-review na lang ninyo niya sa punto por punto, dito na to kay Father Darwin, i-upload sa YouTube channel. Time check, 5 minutes, alas 5:12. Mobalik ta, alas 5:20.